Among langinot ong maling Diyos nga nakiguma ka na mo, daghang kayong salamat sa Diyos, sa pagtaka na mo, ong mayong higayon nga makapaminaw sa pulong sa kamatuoran karong semana. Para maangko ng kaluwasan, dakti kumidiri sa tubangan sa imong pulong, mao nga palyok, tuduloy mi kung unsa man ang kaluwasan, o palyok, tabang imi nga makaamgo kung unsa man ang insaktong dalan sa langit. Hangtod kakabii among nakaduna ng mga ebidensya nga buyang Diyos, ang Biblia ka tinuot, o ilabi na kakabii, among nakaduna ng kabay sa among espiritu kahimtang sa tubang sa Diyos, daungguan namong kaming tanan kay makasasalang nga nakatana sa imperno. Pero palyo kaloy mi o palyo luwasami tapinagi sa tabang sa Ginoo. So palyo tabang imi nga makatutok sa imong pulong namang aron nga tanan ng mga tigpaminaw ang mga luwas. To hinaw mi nga ang balang espiritu kay makaubang kanamo kikan sa sinuktan na hangto sa katapusan. Tapayog tabang yang tanan ng mga tigpaminaw nga makapaubo sa tubangan sa imong pulong. Salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, unang pulong karon, unang Timoteo chapter 2 verse 3 and 4. Unang Timoteo kapitulo 2 versículo 3 o 4. Okay, basaw nato sa ituan. Kay kini maayo og nahamudan sa Dios nga atong maluluwas, nga nagatingwa sa tanang mga tawo nga mga luwas o nga makadangak sa pag-ila sa kamatuoran. Okay, so welcome sa katapusang session sa Bible Seminar. Para baangko ang kaluwasan, una sa tanan, to kinamata motong nga ang Biblia ka tinuot, buhi ang Dios. Tino pa ang Biblia o dili? Tinuot. Ang atong hibaluan ang atong espiritu kahimtang sa tubangan sa Dios, ilabi na kakabii atong nakadunan nga kitang tanan mao ang makasasala. Kinsay makasasala? Makasala ko. So kung kinsa man ang nakamgo sa ilang espiritu kahimtang nga makasasala kay makatingwa sa kaluwasan. So karong session kay importante nga session para maangko ng kaluwasan. So, dini sa main chapter, unang Timoteo chapter 2 verse 3 and 4, atong hunaw-naon, kay kini maayo og nahamudan sa Dios nga atong maluluwas. Sumala sa Biblia niya, ang Dios mao ang maluluwas. Kinsay maluluwas? Ang Dios. Buhay pa sa bunini nga, kinsay makaluwas nako? Ang Dios. Takanang nakunaw ng ang mga relihiyon kay makaluwas sa mga tao, pero ang mga relihiyon kay dili makaluwas kaninyo. Ang Diyos lamang ang makaluwas kaninyo. Kay ang Diyos lamang ang maluluwas. So buhay pa sa bunini nga, ang Diyos kay adunay kahum. Kahum sa kaluwasan. Ang Diyos lamang ang makaluwas sa mga makasasala. O ang Diyos kay nakatingwa sa tanan ng mga tao nga, mga luwas. Tubuhi pa sa bunini, nakatingwa ang Diyos sa tanan ng mga tao nga mga luwas. Buhi pa sa bunini nga, kanang yun ang Diyos nga luwason ko. So, atong makitang duha kabutang, una sa tanan, kinsay makaluwas na ko? Ang Diyos. O kinsay kanan nga luwason ko? Ang Diyos. So, atong tunan, ang gibuhat sa Dios para panglos nako unsa man ang gibuhat sa Dios. Mao kinyang main topic to karong gabi. So kung paminaw ninyo ang katapusang session pa kayo, kamong tanan ang mga luwas. Gusto ba mo mga luwas? Gusto ba mo? So pagpaminaw pa kayo, dayon kamong tanan kay makaamgo. Okay? Ilabi na kagabi atong nakadunan nga kitang tanan kay makasasala. Kay kung kinsa man ang nakamgo nga makasasala kay maluwas. Kabiyani si Jesus Kristo dining kalibutan, dili para pakta sa mga matarong, kundi para pakta sa mga makasasala. So Marcos chapter 2 verse 17, ug sa hingdunggan kini ni Jesus, siya nagaingon kanila, ang mga mahayong lawas wala magakinahangnan og manambal, kundi ang mga masakiton. Wala ko muani sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala sa pagkinulsol. Ilabi na atong tunan ng kabay ni Jesus Kristo, kay si Jesus mao ang maluluwas. Sumala sa kisulti ni Jesus,
Biyani siya dining kalibutan, dili para pakta sa mga matarong, kundi para pakta sa mga makasasala. So kung kisa man ang nakamgo nga makasasala kay maluwas, pinagi sa kibuhan ni Yesu Kristo. Nasa taman ninyo? Yes. So karon, ayaw itutok ang imong buhat. Payog itutok ang buhan ni Yesu Kristo. Unsa man ang iyang gibuhat para nako, okay? So mao kinya key point. So atong nakadunang kagabi, kitang tanan kay makasasala, di ba? So Salmo chapter 51 verse 5. Aniya karon, ako nataw sa kasalanan, uksa sala kipanamkon ako sa akong inahan. Sumala sa Biblia, kipanagtangiyo nga makasasala. So mga Roma chapter 3 verse 10, wala bisang kinsa nga matarong. The Ecclesiastes chapter 7 verse 20, wala bisang kinsa nga matarong sa ibabaw sa yuta. So walay matarong nga tao dining kalibutan. Buhi pa sabi nga kitang tanan makasasala. Sakto ba? Yes, mao nga tanan ng mga tao nga kinahanglan nga maluwas. O nagatingo ang Dios sa tanan ng mga tao nga mga luwas. Kay kitang tanan makasasala. So unsa man ang dalan sa makasasala? Padulong sa imperno. Tungod kay gipanatayo nga makasasala nga kinaya nga makasasala, ato natay dakang mga sala, di ba? So mga pakaman sa kamatayon, unsay mahitabo? Pakukom dito sa imperno. Tumaw kinyang dalan nako. Mga kinahanglan kaluwasan gikan sa dalan sa imperno. Nasa naman ninyo? Yes. So kung kisa man ang kanang nga maluwas kay maluwas, pinay sa grasya sa Dios. Pero, dakhan ang adunay sa mga pagsabot kabahin sa kaluwasan. Dakhan mga relihiyon kay nagtudlo sa mga tao nga makatuta sa langit, pinagi sa buhat sa tao. Pero sa Biblia, wala sa kinsa nga maluwas, pinagi sa buhat sa tao. Nasa naman ninyo? So dakhan ang adunay sa mga pagsabot. Yes. The Matthew chapter 22, miingon si Kristo nga, nangasayop kamo, kay wala ninyo hibaloy ang mga kasulatan. O sa Biblia, bisan pa na dakong kakugi alang sa Diyos, pero wala sila nakahibalo kung unsa man ang pagkamatarong sa Diyos. Bisan pa dakhan ang nagasimba sa church karon, dakhan ang adunay sa mga pagsabot, kabahin sa dalan sa langit. Dalan sa langit kay isa lamang kadalan. Pila ka buok? Usa lamang kadalan. Sumala sa Biblia. So atong una-unahon ang sa mga pagsabot, kabahin sa kaluwasan. One by one. Una, dakhan ang adunay sa mga pagsabong nga, kung nataw ko sa pamilya sa Christianity, tayon makatuko sa langit. Dakhan ang adunay sa mga pagsabong sa manini. Kung akong papa, akong mama, akong mga igsoon, sa wala pa ko natao, nakasimba na sila. O sa diyang nataw ko, nakasimba po sila uban nako. O karon, nakasimba sila gihapon. Mao nga, kay nataw ko diya sa pamilya sa Christianity, mao nga pasin makatuko sa langit. Pero dili ko makato sa langit sa manini. Ang mga isalita, bisan pa kipili sila sa Dios ingon nga saksi ni Jehovah, pero kung walay kaluwasan, ang mga isalita po, dili sila makato sa langit, di ba? Yes. So John chapter 1 verse 20, John chapter 1 verse 12 verse 13, apan sa tanang nanak dawat kaniya, kanila nakatak siya sa katungot sa pagkahimong mga anak sa Dios, buhi pa sa nga kaluwasan. Kung kisa man ang maluwas kay mahimong anak sa Dios. Kanila nga nanagtao sa iyang dalan, nga nangatao dili sa dugo, bisan sa kabubudon sa unot, bisan sa kabubudon sa tao, kundi sa Dios. Buhi pa sa nga, wala sa kinsa nga maluwas, pinagi sa pamilya, pinagi sa lilihon sa pamilya. Tudugo sa dili sa dugo na pasabo, dili pinagi sa family line, dili pinagi sa relihon sa pamilya. Nasa naman ninyo? Yes. Bisan pa nakasimba ang pamilya, dili kini kaluwasan kanako. Nasa naman ninyo? Yes. O, bisan pa aduna ko'y dakong panikamot o dakong sakripisyo dito sa simbahan, baka to ba ko sa langit? Dili. Dini sa bersikulo gihapon, dili bisan sa kabubudon sa unot na pasabot,
mabuhat sa tao dito sa simbahan. Mapaktan mo sa simbahan, takong sekripisyo, pakalat. Bisan pang naidakang mga buhat dito sa simbahan, dili ko makato sa langit pinaginini. Nasa naman ninyo? Yes. O. Pinay sa pag-ampo o pinay sa accepting prayer. Ilabi na namiyaging session 3 atong nakaduna ng kabanini, di ba? Wala sa kinsa nga maluwas, pinagi sa pag-ampo. Nasa naman ninyo? Yes. Bisan pa magsugi ko sa akong mga sala kada Domingo, dili ko maluwas. Ilabi na confess. Pagsugit. Pinagi sa pag-ampo, makasugi pa ka sa tanan ng mga imong mga sala, kikan sa imong pagkatao hangtod sa imong kamatayon? Dili, di ba? Nalimtanan ninyo ang dakang mga sala, di ba? Sa diyang nag-edad ka 1 year, sa diyang nag-edad ka 2 years old, kabalo ba ka kung sa manang imong buhaton? Wala ka kabalo, di ba? Dili ta makasugit sa atong mga sala nga atong gibuhat, gikan sa pagkatao hangtod karon, di ba? Yes. Dili kini dalan sa langit. Tanawa, dili bisan sa kabubudon sa tao. Dili bisan sa kabubudon sa tao. Kabubudon sa tao. The will of man. Pinay sa decision. Pinay sa pag-ampo. Bisan pa mag-ampo ko sa man ni Ginoo. Palyok, sulot sa akong kasing-kasing. Kaluwasan kay dili kikan sa akong desisyon. Kaluwasan kay dependa sa buhat sa Dios. Dili dependa sa akong desisyon. Nasa naman ninyo? Bisan pa mag-ampo ko, kanunay, dili ko maluwas. Pag-ampo kay dili dalan sa langit. Pag-ampo, importante, pero pag-ampo kay dili dalan sa kaluwasan. Tanawa, Isaiah chapter 59 verse 2, apan ang inyong mga kasalanan, mao'y nakapahamula kaninyo ug sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo, aron siya dili makadungok. Tungod sa kasalanan, bisan pa naidakang mga pag-ampo, makadungok pa ang Diyos o dili? Payag to baga, makadungok pa ang Diyos sa akong pag-ampo o dili? Dili siya makadungok, ano man, tungod sa sala. So pag-ampo kay dili dalan sa langit, bisan pa mag-ampo ka kada adlaw, dili ka makato sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Tayon, unsaon? Kung dili sa Diyos. Kaluwasan kay, dili kikan sa kabubudon sa tao, dili kikan sa buhat sa tao, dili kikan sa panikamo sa tao, kung dili kikan sa Diyos. Kaluwasan kay, kikan sa Diyos, dili kikan sa tao, dili kikan sa relihiyon, dili kikan sa buhat sa tao, dili kikan sa panikamo sa tao. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Yes. So kaluwasan kay, kikan sa pulong sa Diyos. Mao nga John chapter 5 verse 39, kamo nagasusi sa mga kasulatan, tungo kay kamo nanakunahunang nga diya kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan ug kini sila mao ang nanagpamatot tanako. Gawat chapter 11 verse 14, siya magasulti kanimo ug mga pulong nga tungod niya na maluwas ikaw. Pinagi sa pulong, pinagi sa Biblia. Ug ang tibong mong panimalay. Gawat chapter 13:26, kay suunan mga anak sa kaliwatan ni Abraham. O kaninyo nga mga nagakahadulok sa Dios, kaninyo kipadala kining pulong sa kaluwasan. Diya sa Biblia, naay dalan sa kaluwasan. Dili gikan sa tao, kundi dili gikan sa Dios. Ang pulong mao ang Dios. So maluwas ko pinay sa pulong sa Dios. Buhi pa sa banin nga, maluwas ko pinay sa buhat sa Dios. Nasa taman ninyo? Kay mahanggan nato ang buhat sa Dios para sa kaluwasan nako diya sa Biblia. O dili ta maluwas pinay sa milagro. Mo pinay sa pagpatong sa pastor, bisan pang maayo ang sakit sa lawas, mabuhi ba siya hangtod sa hangtod o mamatay siya pon? Kung naayo ang imong sakit karon, magdawala ang cancer, tayon dili ka mamatay? Mamatay ka gihapon, di ba? Sakto ba? Pakayo sa sakit kay dili kaluwasan. Sa una, nakikita ko sa isa ka tao. Sa diyang nahayo ang sakit, dahang na kong naluwas na ko dito. Yato pa na akong kipangutan ng siya. Dahil kumusta man imong mga sala? Dito ba siya nga,
Wala ko kabalo. Dili kini kaluwasan. Pagkayo sakit, healing disease, dili kini kaluwasan. Bisan pa nakita nimo ang daghang mga milagro kay dili kaluwasan. Nasa naman ninyo? Dili dalan sa kaluwasan. Diya sa Israel, kipakita sa Diyos ang daghang mga milagro, katingalahan nga naman para makatuo sa pakana sa Diyos, dili para sa kaluwasan. So, ikaduhang Thessalonica chapter 2 verse 9. Dili tanan mga milagro kay buhas sa Diyos. Ikaduhang Thessalonica chapter 2 verse 9. Nga ang iyang pag-ani sumala sa buhan ni Satanas sa tanang nga gahom ug mga ilhanan ug mga katingalahan nga pakak. Si Satanas put ang makabuat sa katingalahan o ilhanan o milagro. Nasa naman ninyo? So, dilitan na ng mga milagro kay buhas sa Diyos. O karon, kompleto na ang Biblia. Ang Biblia kay igo para makato sa pakana sa Diyos. Nasa naman ninyo? Yes. O sa diyang nakabilay si Juan, bisan pa wala siya nakabuhat sa katingalahan, bisan pa wala siya nakapakita sa milagro, takanang mituo, takanang nakatuo kang Jesucristo, bisan pa walay milagro. John chapter 10 verse 41-42. O takan ang mga nangato kaniya, umingon. Si Juan, sa pagkamatot, wala makimo sa bisan unsang ilhanan, walay milagro, di ba? Walay ilhanan. Apan, ang tanang mga butang giisugutan niya mahatungon nini nga tao, mga matuot, udakhan dito ang mga bingtuo kaniya. Bisan pa walay ilhanan, bisan pa walay katingalahan, bisan pa walay milagro, dakhanang nakatuo kang Jesus. Kahipakto kay kikansa, papatalingog kikansa, pulong ni Kristo. Pakto kikansa papatalingog kikansa, pulong ni Kristo. Faith comes by hearing by the words of God. Pakto kay dili kikansa milagro, pakto kay dili kikansa ilhanan. Nasa taman ninyo? Yes. So milagro kay dili dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Nasabtan? O wala sa kinsa nga maluwas pinay sa buwas sa tao. Ilabi na pinay sa paktuman sa balaod. Takanang nagtudulo sa manini. Kinang na mo maktuman sa kasuguan sa Biblia, dayon makatumo sa langit, ilabi na 10 Commandment. Atong nakadun ng kagabi, natuman ba nato ang tanan ng mga kasuguan o nasupak? Nasupak, di ba? Wala sa kinsa nga maluwas pinay sa buhas sa kasuguan. Roma chapter 3 verse 20, tungod kay pinay sa mga buhas sa kasuguan, wala bisan unsa nga unot nga pagapakamatarungon sa iyang atubangan. Kay pinagi sa kasuguan, muabot ang pag-ila sa sala. Wala sa kinsa nga maluwas, pinagi sa buwas sa kasuguan. Ano man, wala sa kinsa nga makatuman sa mga balaod nga hingpit. Imbis na paktuman, nasupang na nato ang dakan. Galatians chapter 3 verse 10 to 11. Kayang tanang nga ana sa mga buhat sa kasuguan, ana sila larom sa paktong lo. Kung kisa man ang kanang nga muato sa langit, pinay sa paktuman sa balaod kay hukuman, di ba? May imposible. Kay nasulan na, kitunglo ang tanan nga dili magpadayon sa tanan nga mga butang nga nahasula sa basahon sa kasuguan, aron pa pagpuhaton nila. Karon nga tungod sa kasuguan, wala bisan kinsang kipakamatarungan at kipakamatarong sa tubangan sa Dios, mahayang man kay ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. Dili pinay sa buhat. So, mahayong buhat po kay dili dalan sa langit. O sunod, bautismo. Balwa sa bata pinay sa bautismo? Dili. Sa diyang namatay sa Kristo, tupan niya na duha ka tulisan. Sa taliwa sa duha ka tulisan, nga nangamatay uban niya sa Kristo, ang usa kay naluwas. Sa diyang namatay siya, kinghangyaw niya ang kaloy sa Dios. Jesus, sa diyang muato ka sa imong gingharian, hinumdumi ko, buhay pa sa nga luwasat ko, bitubak si Jesus. Karong gabi,
Magauban ka nako dito sa paraiso. Okay, pangutan ako mo. Kang usa ka tulisan nga nakahangyo sa kaloy sa Diyos, asa siya napunta? Sa langit, sa imperno? Sa langit. Kaya mitubak si Jesus kaniya, karong gabi na. Magauban ka nako dito sa paraiso. Kiyunsa niya pakaluwas, kilansang siya sama ni Yesu Kristo. Wala siya nakasimba, wala siya nakasekripisyo, wala siya nakaampo, wala siya nakapabunyag, di ba? Sakto ba? Kung maluwas siya sa pagpabunyag, kinanglan si Jesus mutubak kaniya. Gusto ka maluwas? Sorry ha? Kaya kinlasang naka. Walay tubig diri. Imposible ang pagpabunyag. Sorry ha? Bisan pa kanang ka nga maluwas, dili ka maluwas, kaya walay tubig. Pasensya kayo. Bingon ba si Jesus naman ini? Wala. Nakato siya sa langit. Dilipina sa bautismo. Kung nilipina sa pakto. Mito siya sa kibuhan ni Jesus. Mito siya sa mayong balita. Atong tunan ng mayong balita karong gabi. Suma sa Biblia, 1 Corinto chapter 17. Dakang mga tao kay nakadul kang Apostol Pablo para pakta sa bautismo. Kay dakang nakasay mga mangalwa sila pina sa bautismo. Mao nga bitubag si Pablo kanila. 1 Corinto chapter 17. Kaya ako wala paksuguan ni Kristo sa pagbautismo. Kung dili sa pagwali sa mayong balita, dili sa malamon nga mga pulong, aron dili mawalay pulos ang krus ni Kristo. Mingon si Pablo, ang lasong ano man miyani ko dili ka, dili para pagkatak sa bautismo, kundi para pagwali sa mayong balita. Yes. Usa lang makadalan sa kaluwasan kay, dili mayong buwas sa tao. Dili bautismo, kundi mayong balita. Good news. Gospel. Nasa naman ninyo? Dili pinay sa bautismo. Bautismo kay dili makarimpyo sa inyong mga sala. Kung maluwas mo pinay sa bautismo, dili kinang na Biblia, di ba? Kinahanglan tubig. Sakto ba? Dili kinang na Bible seminar kung maluwas mo pinay sa bautismo, kinahanglan mo ato sa dagat. Dili kini talan sa kaluwasan. Unang Pedro chapter 3 verse 21. Nga niya na usab nga sampingay ang bautismo nga karon nangaluwas kaninyo, dili ang nakakuha sa mga kahugawan sa unot. Bautismo kay dili makakuha sa sala. Ang bautismo kay dili makarimpyo sa sala. Nasa naman ninyo? Bautismo kay seremonyo lamang, pagkauman sa kaluwasan. Nasa naman ninyo? Napsatan? Yes. So, 나이 커플, lalaki, babae. Asa man na mas importante? Wedding ceremony, marriage certificate. Asa man na mas importante? Marriage certificate, di ba? Bisan pa tungo sa kulang ang budget, kung wala yung wedding ceremony, pero kung marriage certificate, officially, pana-asawa sila, di ba? Sa manini, bisan pa wala yung bautismo, kung naluwas ko pinay sa mayong balita, makato ko sa langit. Sakto ba? Kung bautismo kay dalan sa langit, kung sa mga masakit nga gi-admit sa hospital, akong mama kay gi-admit, example, mag-gi-admit siya sa hospital, ma, gusto ka mo ato sa langit? Oo, gusto ko. Dahil yung kinana ka magpabunyak. Dahil, dili ko makalakaw. Sorry ha, ma. Dili ka makato sa langit. Nga naman, dili ka makalakaw sa gawas. Kinana ka mo ato sa daga para pagpabunyak. Unsa ka sayo? Sakto ba? Bautismo kay dili dalan sa langit. O, pinay sa paktam sa simbahan, mo pinay sa mahayong position dito sa church. Yes, wala sa kinsa nga makato sa langit. Nasa naman ninyo? Yes, mao nga miingon si Kristo nga Matthew chapter 7 verse 21, dili tanan nga nagaingon kanako Ginoo makasulo sa langit, dili tanan. Dili tanan nga nagasimba sa church makasulo sa langit. Paktam mo sa simbang kay dili dalan sa langit. Kung makato ko sa langit pina sa paktam mo simbahan, unsa man ang sukudanan? Pila ka higayon nga kinana ko mo simba? Pila ka
iyon nga kinano ko musimba. Di ba? Dili kini dalan sa langit. Yes. Buwas sa tao kay dili dalan sa langit. So mao nga ang mga tinunan ni Yesu Kristo, aduna sila yung question, tayon, kung dili ta makato sa langit pinay sa buwas sa tao, tayon, kinsa yung makato sa langit? Nangutan na sila sa manini. Matthew chapter 19:25, uksa hingdungan kini sa mga tinunan, nangikugang sila sa hilabihan nga nagaingon, busa, kinsa man di ay ang alang maluwas? Bitubak si Jesus. Verse 26, atong basang sunituan, uksa kitanaw sila ni Jesus, nag-ingon kanila, sa mga tao kini dili mahimo, apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Yes. Sa tao kini dili mahimo. Pinagi sa buwas sa tao, imposible. Pinagi sa relihiyon, pinagi sa buwas sa mga tao dito sa simbahan, pinagi sa pag-ampo, bautismo, dili ta maluwas. Mao kinyang gisulti ni Jesus. So Jeremiah chapter 2 verse 22. Kay bisan pa mahugas ka og layha, umugami ka og dakhan sabon, apan ang imong kasalanan nahapatig na sa akong atubangan, nagaingon ng Ginoo nga si Jehovah. Na itom siyang tao, isa ka negro. Bisan pa mugami siya sa dakhang mga sabon, mausop pa ang kalas sa pani sa iyang naong, dili mausop, di ba? Sa manini, buwas sa tao kay dili makarimpyo sa sala. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Yes. Sa mga tao, kini dili mahimo. Tayon, unsa man ang tala sa kalwasan. Apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Bisan pa dili ko makaato sa langit sa akong kaugalingon, bisan pa dili ko makarimpyo sa sala sa akong kaugalingon, kinsay makarimpyo sa akong mga sala? Ako o ang Dios? Ang Dios. Nasa naman ninyo? Yes. Ang Dios lamang ang makarimpyo. So kalwasan kay dili sa depende sa akong buhat, dili depende sa akong decision, kundi depende sa buhat sa Dios. Kung mangluwas siya nako, maluwas ko. Pero kung dili siya mangluwas, dili ko maluwas. Kalwasan kay dili kikan nako, kundi dili kikan sa Dios. Nasa naman ninyo? Yes. Sama sa taong nga nahulok sa tubig. Tanawa? Nahulok ko sa tubig, dagat. Dili ko makalangoy. Tayo kung walay katabang unsay mahitabo? Patay, di ba? Pero kung isa ka barko kay muagi o na isa ka tao, makalangoy po siya. Pero bisan pa makalangoy siya, bisan pa aduna siya gahom sa kalwasan, di ba? Pero kung muagi siya, dili siya kanang luwason ko, maluwas ba ko dili? Dili ko maluwas, di ba? So kinang na duha ka condition sumala sa unang pulong karon. Unsa? Kahum o tingwa. Bisan pa aduna siya gahom sa kalwasan, pero kung dili siya ganahan, dili ko maluwas. Nasa naman ninyo? Yes, pinagi niya kung makagawas ko, makasulti ko sa manini, naluwas ko gikan sa dagat. Dagiyong sa nakopakalwas gikan sa dagat. Pinay sa akong kaugalingon, pinay sa tabang sa isa ka tao. Pinay sa tabang sa usa ka tao, di ba? Mao kini ang kalwasan, sakto ba? Pero bisan pa walay katabang kung makagawas ko gikan sa dagat sa akong kaugalingon. Kung makagawas ko sa akong kaugalingon, dili kini kalwasan, di ba? Dili kini kalwasan. Sa manini, tanawa. Kung kinsa man ang nakamgong makasasala nga nakatangna sa imperno kay nakatingwa sa kaluwasan. Nasa taman ninyo? Tayon. Kinsay makalwas nako? Kinsay makalwas nako? Akong buhat o relihiyon o ang Dios? Pwede ba ka? Kinsa? Yes, ang Dios. Ngano man? Ang Diyos mao ang maluluwas, Savior. Savior na pasabot, katong makalwas nako. Sakto ba? Nasa naman ninyo? Maluluwas. So, ang itong tunan, kung sa man ang gibuwas sa Diyos para nako. Yes.
So, kalwasan kay dili pinay sa buhat sa tao, di ba? Kung dili pinay sa buhat sa Dios. So dili kinahanglan buhat nako unsa ka maayo, di ba? Sakto ba? Oh, example na mahayong balay. Gusto ka mo palit. Pero problem kay walay salapi, di ba? Bisa pa gusto ka mo palit, pero kung walay salapi dili ka makapalit, di ba? Pero kung tagya sa balay, kung muingon siya kanimo nga, dili kinahanglan bayad. Libre. Tawata ang balay. Dayon, kumusta mo? Gusto ba mo o dili gusto? Gusto kayo, di ba? Mali pa yun ba mo o dili? Mali pa yun. O libre. Dili kinahanglan bayad. Libre tanan. Kuhaon. Dayon kinsay makarikay, di ba? Kalwa sa kaysama nini, dili kinahanglan bisan unsang buha sa tao. Nasa naman ninyo? Kalwa sa kay, libre, ano man, kalwa sa kay, giandam na sa Diyos. Tungo sa iyang guguma, tungo sa iyang grasya, andam na ang tanan, andam na ang kalwa sa paranimo. So, wala sa kinsa nga maluwas kung gusto siya. Pinaisa, buha sa Diyos. So, mga nga mingon sa Kristo, Marko chapter verse 15, mao kinya paktawak ni Jesus kaninyo. Basa nato sa 1, o nagaingon ang panahon natuman na, ugang gingharian sa Diyos hadurla. Makinusok kamo, oktumo kamo sa mayong balita. Makinusok kamo, buhay pasabon ni nga, umari ka na ko, balik ka na ko, pakinusok kay dili pakampo, pakinusok kay pakabalik ngato sa Diyos. Ug tumo kamo sa mayong balita. Buhata ang mayong buhat, tumo sa mayong balita. Tumo sa mayong balita. Nga naman, dili kinahang na mayong buhat nako. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Okay. Iyo nga mga masakiton, unsay mayong balita. Pakayo sa sakit, di ba? Sakto ba? Iyo nga mga tao nga dunay utang, unsay mayong balita. Bayan na. Sakto? Iyo nga mga estante, unsay mayong balita. Walang pasok. Sakto ba? Walang pasok. Ala, uguma puso nga ulan. Walay klase. Mang dalipay ang mga bata, di ba? Walang pasok. Iyo nga mga makasasala, unsay mayong balita. Bubugas? Unsay mayong balita iyo nga makasala. Walay sala. Di ba? Yes. In other words, kapasalyo sa mga sala. Dawala ng mga sala. Kipasalyo na ang tanan kong mga sala. Mao kinyang mayong balita. Nasa naman ninyo? Yes. Sayo nga sapton, dililisot. Kung andam na ang inyong kasing-kasing karon, dahil na nga masaptan ninyo. Makinuso ka mo, buhay pa sa mga pakabalik nato sa Diyos. Sa manini, pakabalik nato sa Diyos kay repentance. Kinangatan mo balik ngadto sa Dios. Makasal ako, mao nga luwas ako, mao kinyang mahiluson nga hunahuna. Isa chapter 55 verse 7, pabiyahe sa dautan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalik ka siya kang Jehova. Mao kinyang pakinulsol, di ba? Pakinulsol. Ug siya maloy kaniya, kung bubalik ko ngadto sa Dios, dayon nahikaloy sa Diyos. Siya maloy kaniya, uksa tong Diyos, kay siya mupasalyo sa madagayaon gayot. Kung mubalik ko nga to sa Diyos, madawan nako ang kapasalyon sa mga sala. Madawan nako ang kaluwasan. Kinahanglan ta mubalik nga to sa Diyos. Ayaw balik nga to sa relihiyon. Ayaw balik nga to sa inyong kawan yung nga hunahuna. Payo balik ngadto sa kamatuoran. Dayon John chapter 8 verse 32, ang kamatuoran magalwas kaninyo. Unsa man ang kamatuoran? Miingon si Kristo, ako mao ang kamatuoran. John chapter 14 verse 6. I am the truth. So kung kinsa man mobalik sa kamatuoran kay maluwas, pinagi sa buhan ni Jesus. Nasa naman ninyo? Yes. Yeah. So, Gawat chapter 20 verse 21 nga nagapamatod sa mga Hudyo ug sa mga Kristiyahanon usap sa pakinulsol ngadto sa Dios. Kinahanglan ta mo balik ngadto sa Dios dayon
Pakto sa atong Ginoong Hesus Kristo. Makatuko sa gibuhat ni Yesus Kristo. Tayo, unsa man ang kahulugan sa kaluwasan, sumunod sa Biblia. Luke chapter 1:77. Basa nato sa ituan. Sa pagkakaibalo sa kaluwasan sa iyang katawan, sa papasaylo sa ilang mga sala. Yes, sayo nga sapton. Unsa man ang kaluwasan, kapasalyuan sa mga sala. So, kipasalyo na ba ang tanan nimo mga sala? Laluwas na ba mo? Pareho nga kahulugan. Dadaw pa ninyo ang kaluwasan, naangko pa ninyo ang kapasalyo sa mga sala nimo? Pareho nga kahulugan. Nasa naman ninyo? Yes. Kaya ang lasong ano man dili ko makato sa langit kay sala, di ba? Isa chapter 59 verse 2, ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahamula kaninyo ug sa inyong Dios. Problema kay sala. Mao nga kung pasalyon sa Dios ang tanan akong mga sala, sa una karon umalabot. Kung pasalyon ang tanan akong mga sala, all my sin. All my sin. Gikan sa akong pagkatao hangtod sa akong kamatayon. Para makatuko sa langit, kinahanglan pasalyon ang tanan kong mga sala sa una, karon, hangtod sa kamatayon, sa lasa umalabot. So kung pasalyon sa Diyos ang tanan, asa ko mapunta? Sa langit. So dalan sa langit kay kapasalyo sa mga sala, walay laing nga dalan. Nasa naman ninyo? Usa lang makadalan, kapasalyoan sa mga sala. So para makatuko sa langit, kinahanglan pasalyon akong mga sala sa una, karon umalabot. Sumala sa Biblia, kipasalyon na niya ang tanan. Unsa man? Kipasalyon na ni Jesus ang tanan akong mga sala. Sa una, karon umalabot. Sakto ba? Sakto. Unsa to pakaibalo? Dili pina sa pagpati ninyo, dili pina sa mahayong buhan ninyo, kundi dili pina isa Biblia. Nagtutulo ang Biblia nga kipasalyo na niya ang tanan kong mga sala sa una karon umalabot. Kung tinut kini, walay lasong nga mabalaka ka kabay sa sala nimo. Walay lasong nga makagul mo kabay sa inyong mga sala. Kung tinod nga kipasalyo ang tanan ang mga sala. Lasa naman ninyo? Okay, atong tunan ang kabanini, pinag-isa, Biblia. So para maluwas ka, importante punto ngayon sa man, check and believe. Check and believe. Unsa na to pagka-check? Unsa na to pagkaila? Pinag-isa? Biblia. So kung kisa man ang makaamgo sa kibuan ni Kristo kay, makato. Nasa naman ninyo? Yes. So para makatuko sa langit, kinahanglan pasalyo ng tanan bisan usa lang makasala. Matthew chapter 5 verse 26. Sa pagkamato nagaingon ako kanimo, nga dili ka kayo makagulat dito, hangtod nga imong mabayaran ang katapusan nga diyut. Para makaato ko sa langit, kinahanglan pasalyon bisan usa lang makasala. Nasa naman ninyo? Yes. Kung nahibili ng usa lang makasala, dili ko makato sa langit, mapunta ko sa imperno. So mao nga kinahanglan pasalyon ang tanan. So para maibaran ang kaluwasan sa Dios, ang itong hibaluan ang duha ka kinaya sa Dios. Para klaro nga sapton kung unsa man ang kaluwasan. Ang Dios kay adunay duha ka kinaya. Una, ang Dios hustesya. Ikadua, ang Dios guguma. Tungod kay ang Dios kay hustesya, kinahanglan hukuman ang mga sala. Mao nga tungod sa sala nako, kinahanglan hukuman dito sa imperno. Pero dili siya kana nga mapunta ko sa imperno. Mao nga giandam sa Dios ang dalan sa langit. Tungod sa guguma sa Dios. Dili siya kana nga mapunta ko sa imperno. Mao nga gihimo sa Dios ang bagong balaod. Bagong balaod. Para sa kaluwasan. Yeah. Tanawa, tungod sa hustesya sa Dios, pinay sa balaod, bisan usa lamang kasala kay kinahanglan nga hukuman. Tungod sa guguma sa Dios, tungod sa grasya sa Dios, bisan kinsa ang maluwas. Bisan paok, aduna ko'y dakang mga sala, bisan paok, aduna ko'y dakong sala, ang guguma sa Dios kay mas dako kaysa sa tanan akong mga sala. Nasa naman ninyo? So bisan kinsa ang maluwas. Kung
gusok ko. So, para sa kaluwasan alang nako, giandam sa Dios ang bagong balaod. Mao kini balaw sa paktubos. Sa panahon ni Moses, gidawan niya ang duha ka butang. Una, balaod. Napullo ka sugo, di ba? Papan sa napullo ka sugo. So mga atubang sa napullo ka sugo, mapadayak ang akong mga sala, maang ko natong nga kinangnan ta hukuman, di ba? O tungo sa balaod, maang ko natong nga kinangnan ta hukuman. Pakuko. Pero dili siya kana ang Dios dili siya ganahan nga mapunta ko sa impero, dili siya ganahan nga hukuman ko mao nga gihimo sa Dios ang bagong balaod, balaw sa pakus mao kinyang dalan sa kaluwasan. Unsa man ang balaw sa paktubos? Ya balaw sa paktubos kay ang balaw nga mamatay imbis na ang makasala. Pinay sa kamatayon sa isa ka kinabuhi, mapasalyo ang sala sa mga makasala. Unsa man pinay sa kamatayon sa isa ka kinabuhi, imbis na ang makasala, mapasalyo ang mga sala sa makasala. Mao kinyang balaw sa paktubos. Ano man, Roma chapter 6 verse 23, pasal na to sa 1, kayang bayat sa sala mao ang kamatayon. Para pagsulbas sa sala, kinahanglan kamatayon. Dili kinang napakampo, dili kinang na luha, dili kinang na relihiyon, dili kinang napaktambo sa simbahan, dili kinang na sakripisyo nako, kung dili kinahanglan kamatayon. Para pagsulbas sa sala, kinahanglan kamatayon. Dayon kang kinsa kamatayon. Kung mamatay ko tungo sa akong mga sala, asa ko mapunta? Imperno, mao nga kinahanglan kamatayon sa isa ka kinabuhi nga walay sala. Nasa naman ninyo? Taka na adun sa nga pagsabot. Kung makampok ko, babayat ang multa sa sala. Imposible, kinahanglan kamatayon. Kaya akong ihalat ang offering sa lapi, tayo mapasalyo akong mga sala. Imposible. Mga ang mga kabusput kay mga luwas, di ba? Dili kinahanglan sa lapi. Kung dili kinahanglan, kamatayon. Ang bayas sa sala mao ang kamatayon. Nasa naman ninyo? Unsa man ang stress kaninyo sa balay? Kurente, water bill, electrical bill, naimag bill, water bill. Example, water bill. 300 pesos. Pero wala ko 300. So mga dito sa opisina sa water district, maghilak ko. O nga naman, ma'am, wala ko isa lapi. Bisan pang maghilak ko, kada adalaw, mawala ang bill? Dili mawala. Sorry, ma'am. Kinana ka mo bayad. 300 pesos. Bisan pang makahilak ko kada adalaw, gihapon na bill, di ba? Kinangnan 300 pesos. Bisan pang makahilak ko sa tubang sa Diyos, Ginoo, makasasala ko. Bisan pang makahilak ko, dili mawala ang sala. Dili mawala ang sala. Kinahanglan, kamatay. Walay syukot, walay lahing nga dalan. Nasa naman ninyo? Yes. Tanawa, isa ka anak, ato na say utang, 100 million pesos. Dili siya makabayad hangtod ugma. Kung dili siya mobaya, muabot ng problema. Pero iyang tatay, tato siya. Kabalo na siya kung unsa man ang problema sa iyang anak. Mao nga, imbis na ang anak, kibayan na niya. Bayan na. Pero nga naman, nakagul siya gihapon, kay wala pa bayat, wala siya nakaibalo. Wala siya nakaibalo, di ba? Pisa pa bayan na. Isa kadalaw, lakani siya sa iyang tatay, tatay, ato na ko yung problema. Unsa man, utang-utang. Bayan na. Unsa man? Bayan na. Ay, tinuod, kipakita sa tatay ang resibo. Paid in full. Ala! Kinana ba siya mobayaw dili? Kinana ba siya mobayaw dili?
Dili kinahanglan siya mo bayad, di ba? Ano man? Bayad na. Kinsay nakabayad, imbis na ang anak. Tatay, di ba? Kaluwasan kay sa manini, gibuhan na sa Diyos. Para nako. Nakabuhan na ang Diyos, imbis nako. Nasa naman ninyo? Yes. So, para paksul ba sa utang, kinahanglan luha o salapi? Huh? Salapi. Para paksul ba sa sala, unsa man kinahanglan? Kamatayon. Nasa naman ninyo? Dili pakampo, dili bautismo, dili luha nako, dili panika mo dito sa simbahan. Kung dili kinahanglan, kamatayon. Tayo, kang kinsa kamatayon? Yes. Kamatayon ni Jesus. Para mahibaran ang kabanini, kipakita sa Diyos ang anino. Ngano man kamatayon kay importante. Para klaro nga mapsaptan ang kamatayon ni Jesus. Tabernakulo mao ang anino ni Kristo. Sa diyang nakalako ang mga salita dito sa Kamingawan, gisugo sila sa Diyos nga makhimo sila sa tabernakulo. Tabernakulo mao ang lugar asa madawa nila ang kapasalywan sa ilang mga sala. Pinaginini, maangwa nato ang dalan sa kapasalywan. Okay? Sa diyang nakamgo ang mga salita, gidala nilang mga hayop, kanding, nating baka, karnero. Okay? Sa depende sa budget condition o position, gidala nilang mga hayop, kanding, nating baka o karnero. Kung gidala nilang mga karnero, gipatong sa mga makasala, kami ng ilang kamot, to diya sa hayop, tayong sa netabo, dabali ng mga sala, Panginoon sa mga hayop. Gikan sa makasala, sa manini, gikan sa makasala, Panginoon sa hayop. Isa pa, gikan sa makasala, Panginoon sa hayop. Tayon, kinsa man ang angay patyon, kay ang bayad sa sala kay kamatayon. Kinsa man ang angay patyon, makasala o hayop? Hayop. So, para pagpasalyaw sa sala sa mga makasasala, nangamatay ang mga hayop, imbis na ang makasasala. Mao kinyang dalan sa kapasalywan. Nasa naman ninyo? Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Walay laing nga dalan. So, mga dito sa tabernakulo, kipatay nilang mga karnero, kanding, nating baka. Sa manini, sa diyang kipatong sa mga makasala, ang kami ng ilang mga kamot diya sa karnero o kanding nating baka, nabalin ang mga sala nila, Panginoon sa karnero, kanding nating baka, o kipatay nilang mga hayop. Sa diyang kipatay ang mga hayop, nagpaga sila o dugo. Unsa man? Suka karon importante, unsa man ang dugo. Nagpaga sila o unsa? Balik, sundong ko, dugo. Hello? Balik sundot. Suira ko, dugo. Yeah, dinito ko. Toko. Dilito ko, unsa man? Dugo. So, kamatayon, dugo kayo na-konektado. Nasa naman ninyo? Yes. So, sa diyang nangamatay ang mga hayop, imbis ng mga makasala, sa diyang nagpagas ang mga hayop sa dugo, kipasalyo ang sala sa mga makasasala. Okay. Unsa man ang makarimpo sa sala? Dugo, di ba? Dugo. Pinagisa, kamatayon sa mga hayop. Leviticus chapter 4 verse 15. Pasal na sunituan. Uksa tubangan ni Jehovah pagapatyon nila katong laking baka. So mga kipatay nilang mga hayop. Para unsa? O para pangnuto? Para bukawon sa karne? Para papasalyo sa mga sala. Leviticus chapter 17 verse 11. Basa na to, importante kayo. 3, 2, 1. Kay ang kinabuhi sa unot, ana sa dugo, ug ako nakatakkan ninyo niyana aron sa paktabon sa sala sa inyong mga kalak sa ibabaw sa haladan. Kayang dugo mao ang nakahimo sa paktabon sa sala tungo sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa unot, ana sa dugo. Kung mapangaso mo og dugo karon, unsay mahitabo? Patay, di ba? So pakatak sa kinabuhi na pasabot, pakatak sa dugo na pasabot, kamatayon. Nasa daman ninyo?
So, Hebrews chapter 9 verse 22, importante nga bersikulo. Unsay makarimpo sa sala. Basa na to 3, 2, 1. Ug sumala sa kasuguan, makaingon ako, daw ang tanang mga butang ginahinluan sa dugo, o gawa sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo. Hebrews chapter 9 verse 22. Unsay makarimpo sa sala? Akong pagampo o dugo? Bautismo o dugo? Tubig o dugo? Akong luha o dugo? Akong panikamot o dugo? Pagdamog sa simbahan o dugo? Dugo lamang. Kung walay pagpasa dugo, walay kapasalyuan, nasa naman ninyo? Dugo lamang. Okay, pangutan ako mo. Unsa ang makarimpo sa sala? Dugo. Blood. Dugo lamang. Ayaw ibutang ang laing nga butang diya sa dugo. Ayaw saguli ang laing nga butang diya sa dugo. Okay? Dugo lamang ang makarimpyo sa sala. Nasa naman ninyo? Pero, dugo sa hayop kay anino. Dugo sa hayop kay anino ni Yesu Kristo. Para pagpasalyo sa sala sa tao, kinahanglan kamatayon sa tao. Para pagpasalyo sa sala sa tao, kinahanglan dugo sa tao. Nasa naman ninyo? Kay dugo sa hayop kay dili perfecto. Dugo sa hayop kay dili perfecto. So, dito sa Israel, para pagpasalyo sa sala sa tibong na Israel, kada tuig, nakatigo ang mga salita dito sa tabernakulo, kipadala nilang mga hayop, o kipatong sa laban na pari, kami ng ilang kamot diya sa hayop. Niyato pa na nabalin ang mga sala sa mga salita sa isa ka tuig, Panginoon sa hayop. Kinsa man ang ipatyon, ang mga hayop. So, imbis na ang mga isalita, nangamatay ang mga hayop. So, niyato panahon na kipasalyo ang sala sa mga isalita, sulod sa pila ka tuig, isa ka tuig. Mao kinyang epektibo sa dugo. Epektibo sa dugo sa hayop kay isa ka tuig na lang. Nasa naman ninyo? So, dili perfecto. So, para pagpasalyo sa sala sa tao, kinahanglan kamatayon sa tao. Kay kantidad sa tao, kantidad sa hayop kay lahi. Okay? Kung kining tubig kay 10 pesos, tayon kung gusto ka nga mopalit, pila ang angay mong ibayat? 10 pesos, di ba? Kung mubaya ka 1 peso, makapalit pa ka o dili? Dili ka makapalit. Dili pa iko. Para pagpasayo sa kung mga sala sa una kan umalabot, kinahanglan kamatayon sa tao. Kinahanglan dugo sa tao. Pero importante nga condition. Unsa man? Kinahanglan kamatayon sa inosente nga tao. Kinahanglan putli nga tao nga walay sala. Daha ba? Tining kalibutan, wala. Wala. Suman sa Biblia niya, wala sa kinsa nga matarong sa ibabaw sa yuta. Tayo, kinsa man ang pwede nga mamatay. Akong patso ng akong bana. Kasi pwede nga mamatay siya para nako. Bisan pang mamatay siya para sa asawa, bawal, mapasalyo ba ang sala sa asawa? Dili. O, isa ka nanay, ato na siya isa yung pagsaba, ato na ko itakang makandi dito sa balay. Gipatay sa mga salita ang mga kanding nating baka. Okay, akong patso ng tanan na makanding. Unya, tayo, mapasalyo ba akong mga sala? Dili. Anino na lang ang kamatayon sa mga hayop, di ba? Dugo sa mga hayop kay anino na lang, anino. Bisa pa akong patso ng takang mga kanding, walay pulos. Kinahanglan, perfecto nga hala para nako. Kinsa siya? Si Jesus. Si Jesus kay dili tao, di ba? Biyani ang Diyos dining kalibutan, ingon nga tao. Ano man, ang Diyos kay Espiritu man. John chapter 4 verse 24, ang Diyos Espiritu man. Espiritu kay dili mamatay. Mao nga para mamatay, imbis ng mga makasala, kinahanglan ang Diyos muani dining kalibutan, ingon nga tao. Para mamatay, imbis nako, para mamatay, imbis ng mga makasala, miyani ang Diyos dining kalibutan, ingon nga tao. Unsa ka dakong grasya. Pwede nga mamatay ka para sa mga ulot. Pwede nga mamatay ka para sa mga insekto. Dili pwede, di ba? Pero sumala sa Biblia, ang mga makasalakay sama sa wati, sama sa ulot, sa mata sa Diyos.
Pero gihigugum ako sa Diyos para nako, miyani ang Diyos din kalibutan iyong nga tao. Kaya kung walay pagpag sa dugo, walay kapasalyuan. Para pagpasalyo sa akong mga sala, kinangnan siya mamatay. Imbis na ko. Nasa naman ninyo? Yes. So, dito sa Israel, kada tuig, nadawan nila ang kapasalyo. Pinay sa kamatayon sa hayop. Leviticus chapter 16 verse 34, o kini pagahuptan ninyo nga balaot nga walay katapusan sa pagpuwas sa pagtabon sa sala alang sa mga anak sa Israel tungod sa tanan nilang nga mga sala sa makausalos sa tuig o gibuan niya ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. So kada tuig ipatay nilang mga hayop kay dugo sa mga hayop kay dili paigo. O dugo sa hayop kay adunay problema nga dugo sa hayop kay dili makalimpyo sa tanan ng mga sala nga himpit. Mao nga kinahanglan sila magpatay sa mga hayop kada tuig. Kay dugo sa mga hayop kay epektibo pila ka tuig? Isa ka tuig. Dili perfecto. Yeah. So mao nga kihandam sa Dios ang perfecto nga halaparan nako. Hebrews chapter 10 verse 1. Kaya kasuguan nga may landong sa mga mahayong butang nga palaabuton, dili ang matot nga dagway sa mga butang, uban sa mga gihapong mga halat sa tuig-tuig nga kanunay ilang gihalat, dili kayo makahimo sa pakimpit kanila nga nakaduol. Ang mga kamatayon sa mga hayop dito sa Israel kani anino sa tino nga halat para nako. Kay dugo sa mga hayop kay dili makalimpyo sa sala sa mga tawo nga himpit. Verse 4. Kay dili kayo mahimo nga ang dugo sa mga kabaka ug sa mga kanding makapala sa mga sala. Dugo sa mga hayop kay dili makalimpyo sa sala sa mga tao nga himpit. Dili perfecto. Mao nga giandam sa Dios ang isa ka lawas para nako. Verse 5. Tungod niya na sa pagsulot niya sa kalibutan, mingon siya, ang halat ug gasa wala mo pagtawata, kundi ni kiandaman mo ako o usa ka lawas. Kinsa siya? Kiandam sa Dios ang isa ka hala para nako. Kiandam sa Dios nga isa ka tawo nga walay sala para mamatay mis nako. Kinsa siya? Si Jesus. Verse 10. Basa nato sa nituan. Nga tungod nini nga kabubudon dagi panagputol ni kita pinagi sa halat sa lawas ni Yesu Kristo sa nakausang nga sa gihapon. Yes. Para mamatay imbis nako, giandam sa Dios ang isa ka lawas. Kinsa siya? Si Jesus. Tayo kinsa si Yesu Kristo? Ang Diyos mismo. Biyari siya dining kalibutan, dili para pakatak sa physical blessing, kundi para paksulbat sa problema sa sala. Para paksulbat sa problema sa sala nako, kinahanglan siya mamatay. Biyari siya dining kalibutan para panglo sa mga makasasala. Matthew chapter 1 verse 21. Ug siya magaanak o usa ka anak nga lalaki, ug tapagataukon mo ang iyang allan Jesus. Kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Biyari siya dining kalibutan iyong nga maluluwas. Sa wala pa siya na tao, 700 years ago, pinagi ni Isaias, gipropesa sa Dios ang pagkatao ni Yesu Kristo. Isaiah chapter 9 verse 6. Kaya lang ka na to ang usa ka bata na tao. Kinsa siya? Isa ka bata? Yes, si Jesus. Yes, sakto. Isa ka bata, usa ka bata, kani si Jesus. Alang ka na to ang usa ka bata na tao, alang ka na to ang usa ka anang nga lalaki giyatak, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang allan pagkatao kon kay bulongan, magtatambak Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakitay. Kinsa si Yesu Kristo? Ang Dios. Ang amahan. Bata mao ang amahan. Huh? Ay kinsay mahimong amahan tayo sa mga bata, di ba? Buhay pa sa mga kining bata kay dilitaw, di ba? Siya mao ang Dios mismo. Mao nga sa panahon ni Jesus, para makatuang mga tao nga siya mao ang Mesiyas, gipakita ni Jesus ang daghang mga ilhanan, katingalahan o milagro para makatuang mga tao nga siya mao ang Mesiyas. Nasa naman ninyo? Yes. Tayo nga naman miyani siya para pangno sa mga makasasala. Unang Timothy chapter 1 verse 15. Basa nato sa lituan. Nga si Kristo Jesus miyani sa kalibutan sa pangno sa mga makasasala nga kanila ako ang labaw. Kinsay makasasala? Ako.
ayaw hunaw-hunaw ng uban na mga tao. Kinsay makasasala. Ako, buhay pa sabi niya nga, biyani siya din kalibutan para kanako. Nasa naman ninyo? Yes. Sa wala pa ko naluwas, nakasimba na ko dugay, over 10 years. Kabalo na ko nga ang Biblia ka tinuot, kabalo na ko nga namatay na si Jesus Kristo, kabalo na ko, kaya nakaapik ko sa Bible sa mga higayon over 10 years. Pero wala ko naluwas. Nga naman, wala pa ko kabalo gihapon nga namatay siya para kanako. Kabalo na ko nga namatay siya para sa tanan. Pero wala pa ko siya nga namatay siya para nako. Kung makatumo sa Biblia karon, mahangwa ninyo nga namatay siya para nako. Mao kinya hustong pakto. Yes, miyani si Jesus Kristo din kalibutan para pangwas kanako. Nga naman, makasal ako, di ba? So, dili kinang na akong pangalan din sa Bezklo. Kaya makasal ako. Kaya para pangwas sa makasasala, unsa man iyang gibuhat? Kikuha niya ang sala sa kalibutan. Unang Juan, chapter 3, verse 5. Basa na to 3:1. O hingbaluan ninyo nga siya kipadayak sa pagkuha sa atong mga sala, ug diya kaniya wala maning sala. Unsa man iyang gibuhat? Kikuha niya ang sala nako. Para pakuha sa sala, kinahanglan qualification unsa man. Kinahanglan innocent nga tao. Kumusta man siya? Diya kaniya, si Jesus, naisala, wala. Wala man ing sala. Kung kay si Jesus kay innocent nga tao, wala sala. Mao nga siya lamang ang makakuha sa sala nako. Nasa naman ninyo? So, kikuha ba niya? Wala. Kikuha. Sa diyang biyani si Jesus Kristo din kalibutan, si Juan nga Bautista, bingon siya at tubangan niya, tanawa ang korodero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Tanawa, boy pasabi niya nga, tanawa o tuhoy. Kinsa siya ang korodero sa Diyos. Unsa man ang tumong sa korodero sa Diyos dito sa Israel? Kamatayon, di ba? Kay ang bayan sa Salamaw ang kamatayon. Miyani ang Diyos, tinikalibutan yung mga tao para mamatay. Sama sa koronero, sama sa kanding, dating baka, nga kipatay sa mga Israelita. Juan 2 verse 29, atong basang sulit Juan, tanawa ang korodero sa Diyos nga nakakuha sa sala sa kalibutan. Kinsa ang korodero sa Diyos? Si Jesus. Tayo unsa man ang iyang kibuhat, kikuha niya ang sala sa kalibutan. Kikuha niya ang sala sa kalibutan. Boy pasabon ni nga, kikuha niya ang sala sa kalibutan gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Gikan sa sala sa pinakaunang tao hangtod sa sala sa katapusang tao. Gikan sa akong pakatao hangtod sa akong kamatayon. Revelation chapter 22 verse 13, yun ang Biblia, ako mao ang Alpha o Omega. Ako mao ang sinuktanan o katapusan. I am the beginning, the end. Ang Diyos lamang ang makahibalo kung sa man akong mga salakikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Ano man, si Jesus mao ang Alpha o Omega. Nasa naman ninyo? Kabalo na ang Diyos kung sa akong mga salakikan sa akong sinuktanan hangtod sa akong katapusan. Bisan pa wala ko kabalo kung sa man akong mga sala sumalabo, di ba? Kay dili makita, kay wala, kay umalabot kay dili makita, di ba? Pero kinsay nakaibalo sa akong mga sala sumalabot? Kinsay nakaibalo? Nakaibalo na ang Diyos. Nakaibalo na si Jesus. Nasa naman ninyo? Yes. So, kikuha niya ang sala sa kalibutan. Kumusta man akong mga sala sa una? Kikuha ba niya? Wala pa. Palyog to ba ka? Kumusta man akong mga sala sa una? Kikuha ba niya? Wala pa. Kumusta man imong mga sala karon? Kikuha ba niya? Wala pa. Kumusta man imong mga sala sa umalabot? Kikuha? O kikuha? Kikuha ba? O kikuha? Kikuha. Wala na nga nahibili na akong mga sala sa umalabot, di ba? Kikuha niya ang tanan. Gikan sa sinugtanahang to sa katapusan. Sa una, karon, umalabot. Nasa naman ninyo?
Tanawa ang korodero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Gikuha niya ang sala sa kalibutan. Gikan sa sinugtanan hangtod sa katapusan. Kay miingon si Kristo, ako mao ang Alpha o Omega. So gikuha niya ang tanan. Kumusta man imong mga sala? Gikuha ba niya ang tanan wala? Gikuha na? Gikuha na ba ang tanan? Gikuha na ang tanan. Unsa na to pakato? Dili tong sa akong papating, kundi tong sa Biblia kay ang Dios dili siya mamakak, di ba? Dili siya mamakak. Nang iyon ng Biblia nga tanawa ang korodero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Nang iyon ng Biblia nga gikuha niya ang tanan mao nga makatuta. Kay Biblia kay ebidensya. Yes, gikuha niya ang tanan. Tanawa ang korodero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Dayon, kinsay ang ipatyon, ang mga makasala o si Kristo. Si Kristo. Ano man? Kikuha niya ang sala sa kalibutan. Mga para sa tanan ng mga tao, dili naman para sa mga tao nga nakasimba sa church, kundi para sa mga tao nga wala nakasimba sa church. Dili naman para sa mga tao nga ordinaryo, kundi para sa mga tao nga nakapatay sa mga tao dito sa bilangguan. Para sa tanan. Lahat. Tanan. Namatay siya. Puwi pa sa panini nga, namatay ba siya para nako o wala? Namatay po ba siya para nako wala? Namatay na ba siya para nako wala? Namatay. Makatukong nga, namatay na po siya para kanako. Unsa ka dakong grasya. So, ang baya sa salamaw ang kamatayon, mga imbis na ang mga makasala namatay siya. Akong mga sala sa una karong umalabot. Kikuha niya ang tana akong mga sala sa una karong umalabot. So, imbis na ko, namatay siya, kilansang siya dito sa cross, o nagpaga siya og dugo. Nga naman, kung walay pagpasa dugo, walay kapasalyuan. Dugo lamang ang makarimpyo sa sala. Kinabuhi sa uno kay ana sa dugo. Mga para pakata sa kinabuhi para nako, para mamatay para nako, namatay siya dito sa cross, o nagpaga siya og dugo dito sa cross. So pinay sa dugo ni Kristo, kipasalyo na ang tanakong mga sala. Nga himpit. Kikuha niya ang tanakong mga sala. Insakto ba? Mapayagto ba ka kung sakto? Insakto ba? Yes. Nakasalamat. Dahil kinsay nakabutang sa tanakong mga sala kang Kristo. Akong pagampo o ang Diyos? Ang Diyos. Isaiah chapter 53 verse 6. Pasan na to sa ituan. Kitang tanan sama sa mga karonero nang isalaak ang tasatak sa kanato bisimang sa iyang kauganingong nga dalan o gibutang ni Jehovah tiya kaniya ang kasalanan natong nga tanan. Gibutang ni Jehovah mao ang Dios tiya kaniya si Jesucristo. Gibutang sa Dios ang tanakong mga sala tiya kang Jesucristo. Kang kinsang sala? Sala sa tanan ng mga tao dining kalibutan. Nasa naman ninyo? So, ang kasalanan natong nga tanan. Tayon. Pila sa akong mga sala ang gibutang sa Dios kaniya? Pila sa akong mga sala? Takhan tanan. Takhan tanan kay lahi, di ba? Takhan tanan. Tanan. Takhan tanan kay lahi. Kung nakto mo nga takhan akong mga sala gipasalyo, dili ka makato sa langit. Pero kung nakto mo nga tanan akong mga sala kay napasalyo, makato ko sa langit. Nasa naman ninyo? Dili takhan kundi ni tanan. Lahat. 100%. Colossus chapter 2 verse 13. Basa na to sa ituan. O kamo sa nangamatay na tungod sa inyong mga pangnapas ug sa pakawalay sa concession sa inyong unot, kamo gibuhi niya sa tingog uban kaniya nga napasaylo kanato sa atong tanan nga mga pangnapas. Takhan mga sala, tanan nga mga sala. Tanan. Unsa man ang kahulugan sa tanan? Dili na akong mga sala sa una karon, kundi akong mga sala sa umalabot. Sakto ba? Sigurado ba mo? Yes. Tanan. Mahukin yung mayong balita.
Kung akong mga sala sa una, karon lamang gipasalyo. Akong mga sala sa umalabo, wala pa napasalyo. Dili kini mayong balita, di ba? Sakto ba? Aduna ko'y utang, 1 million peso, dayon, pila ang kinahanglan? 1 million peso, di ba? Yeah. Para makatuko sa langit, kinahanglan pasalyon ang tanan. So tanawa, na isa ka makasala. Nasubo siya, mabugat kayo ang mga sala niya. Nakagul siya, ala, tungo sa sala ko, mapunta ko sa imperno. Pero kinsa'y nakakuha sa iyang mga sala? Huh? Kinsa? Kinsa? Si Jesus. Oh, ayaw mabala ka, akong kuwahon ang imong mga sala. Tuhoy lamang, akong kikuha na ang tanan imong mga sala. Sa una karon, umalabot. Sa diya, kikuha na ko ang sala sa kalibutan, 2,000 ka tuwing ngay labay sa una, apilan put ang imong mga sala. Kikuha na nako ang tanan imong mga sala sa una karon umalabot. Kinsay nakakuha sa sala niya? Si Jesus. So, kung sa man iyang naong, nasubo siya, nalipay siya. Nawala na, unsa man ang mayong balita iyong mga bakasala? Nawala na. Napasal nyo na. Kikuha na. Nasa man ninyo? No more sin. Kinsay nakakuha? Si Jesus. Ayaw kuhaw ng mga sala pag-usok kika niya. Kikuha na niya ang tanan. Dayon, sa diyang kikuha ni Jesus ang tanan kong mga sala, unsa man niyang gibuhat. Kinanglan siya, mamatay. Kikuha niya ang akong mga sala sa una, karon umalab. Kikuha ni Jesus Kristo ang tanan kong mga sala. Dayon, unsa nga iyang buhaton? Kung walay pakpag sa dugo, walay kapasalyuan. Dili siya makalabay sa akong mga sala sa mangin. Kinanglan siya mamatay dito sa krus para mapasalyo ang akong mga sala. So para pagpasalyo sa akong mga sala, sa diyang kikuha niya ang tanan kong mga sala sa una kan umalabot, kilansang siya dito sa krus. Wala siya sala, walay lasong nga mamatay siya. Ngano man, si Jesus mao ang Dios. Walay lasong nga kisamaran siya, walay lasong nga kilatigo siya, walay lasong nga kisakis siya dito sa cross. Pero ngano man kilansang siya dito sa cross tungo sa akong mga sala. Isaiah chapter 53 verse 5. Pasaw na to sunit 1. Apan siya kinasamaran tungo sa atong kalapasan, siya napangos tungo sa atong mga kasalanan. Ang silo sa atong pakitay tiya sa ibabaw niya, o tungo sa iyang mga labot, kita nangaayo. Kisamaran si Jesus, kilatigo si Jesus, kisakit si Jesus, kitangtang ang iyang panit sa lawas ni Jesus, o kinlansang siya dito sa krus. Tungo sa kamatayon niya, mabuhita. Tungo sa sakripisyo ni Jesus dito sa krus, mabuhita. Nasa naman ninyo? Tungo sa iyang mga labot, kita nangayo. Imbis ng mga makasala, kilabay si Jesus sa Diyos. Kisaliway si Jesus sa Diyos tungo sa akong mga sala. Yes. Bisan pa wala siya sala, para panglasan ako, para luwason ko, para mamatay imbis na ko. Kitangtang ang iyang panit, kisakit ang iyang panit, tungo sa latigo. Dahil mga bukok sa mga hayop, sakit kayo. Kitangtang ang iyang panit. Sumala sa Bible niya, sa diyang kisakit, kiantusan siya sa tubang sa mga tao, walay sinina. Lahubo siya. Unsa ka ulaw? Akong mga salakay, ulaw kayo sa tubangan sa Diyos. Tungo sa akong mga sala, kidawan niya ang kaulaw. Kining lugar kay lugar nga kinana ko hukuman dito, di ba? Kinana ko hukuman dito. Pero imbis na ko kihukuman si Jesus. Imbis na ko kidawan niya ang kaulaw. Imbis na ko kidawan niya ang sakit. Imbis na ko kidawan niya ang pagantos. Mao kinyang leader ta sa sala. Kitangtang ang iyang panit. Unsa ka sakit?
Bisan pa wala siya sala. Tungo sa akong mga sala, kitangtang ang iyang pangit. Nagpaga siya og dugo, kikan sa ulo, hangtod sa iyang tiil. Iyang lawas kay napuno sa dugo. Kikan sa ulo, nahi mga dugo, o iyang lawas kay napuno sa tubig, napuno sa dugo. Tungo sa akong mga sala. O kitangtang na ang pani sa iyang likod, pero sa diyang nakapasaan siya sa krus. Taliwara sa kahoy o likod, nahita kong sakit. Ano man, gihapon kitangtang na ang panit. Gihapon nahi dugo, pero sa diyang nakapasaan siya sa iyang krus, unsa ka sakit. Ano man ginawa niya ang sakit, tungo sa akong mga sala. Diba? Tungo sa akong hugang mga sala. Tungo sa akong daotang sala. Napuno ang iyang lawa sa dugo. O kinlansang ang iyang tuwa ka mga kamot. Tungo sa akong mga sala nga akong gibuhat, kamidang akong duha ka kamot. Takong lansang. Mao kinang Hebrew, Yahweh, si Jehovah. Kinangta magpasa sa manini, kada pulong sa Hebrew naay kahulugan. Puy pa sa manini nga, tanawa ang iyang kamot, tanawa ang iyang lansang. Mao kinyang Yahweh, Lord, Jehovah. Tanawa iyang kamot, kang kinsa kamot sa Dios. Tanawa ang lansang. Hebrew, Jehovah, Yahweh. Mao kinyang pangalan sa Dios. Pangalan sa Dios mao ang Jehovah. Tanawa ang iyang kamot, tanawa ang iyang lansang. O iyang duha ka mga tilpot na gilansang dito sa krus. Tungo sa akong mga sala nga akong gibuhat, kamidang akong duha ka tiil. O sa diyang nakaginawa siya dito sa krus, tungo sa lansang sa kamot o tiil, samtang nakaginawa siya sa manini, nahita kong shock sulo sa lawas. Tungo sa lansa. Gikan sa 9 a.m. hangtod sa 3 p.m. sulo sa 6 hours. Gidawa niya ang dakong sakit. Imbis na ang mga makasala. Imbis na ko. O gibangkaw ang iyang kilit. O nagpaga siya og tubig og dugo. Tungo sa akong mga sala nga akong gibuhat, kamidang akong kasing-kasing pagtumod, mapahibong huna-huna, pakahakok, kasuko, papamakak. Kinsay nakalansang ni Yesu Kristo. Sa wala pa ko naluwas, nakahunaw na ko nga, unsa ka dautan ang mga Israelita, unsa ka dautang mga lumasundanlo. Ngano man kilansang si Jesus nila, akong gihunaw na sa manin. Pero sa diyang naluwas ko, dahangan ako nga, ala, akong mga salakay nakalansang ni Yesu Kristo dito sa krus. Akong mga salakay nakapatay ni Jesus Kristo dito sa krus. Kinsay nakapatay ni Jesus? Kinsa? Kinsay nakapatay ni Jesus Kristo? Akong mga sala. Tungo sa akong mga sala, bisan pa wala siya sala, namatay siya. Unsa kada kong grasya, di ba? Unsa kada kong guguma. Sa diyang naka-enjoy ko sa sala, sa diyang nakasala ko, namatay siya niya itong panahon. Unsa kada kong grasya. Taliwara sa hukom sa mga makasala, kilansang siya dito sa cross, sulo sa 6 hours. Imbis na ko, kilabahin si Jesus Kristo sa Diyos. Mga mingon si Jesus Kristo nga, amahan, nga naman, ilabay ko nimo. Tungo sa akong mga sala, di ba? Kaya itong taon ng isa ka video,
Yes. Imbis na ang mga makasasala, namatay si Kristo dito sa krus. O tungo sa iyang dugo, kipasalyo na ang akong mga sala. Yes. Alam kang kinsang sala? Tungo sa imong sala, tungo sa akong mga sala. Ngano man? Tungo sa guguma. Diba? Tungo sa guguma. Tungo sa dakong guguma sa Diyos, imbis na ako namatay siya para pagpasalyo sa akong mga sala. Yeah. Philippians chapter 2 verse 6 to 8. Nga sa nagalungtat sa kinaya sa Dios. Wala mag-isip sa iyang pakasama sa Dios ingon nga usak ka butang nga pag-agaon, kundi nakhukas siya sa iyang kaugalingon nga bisulop sa dagway sa usak ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Ug sa hingkitan siya sa dagway sa usak ka tao, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan nahangto sa kamatayon o sa kamatayon sa krus. Yes. Ang Diyos miyani dining kalibutan iyong nga tao. O namatay na siya. Namatay na ba? Wala pa. Namatay na ba? Wala pa. Puwi pa sa nga bayan na ba? Wala pa. Bayan na. Bayan na ang bultasa sa lakay. Ang bayas sa lakay, kamatayon. Pinay sa kamatayon niya, kipasalyo na ba ang akong mga sala? Wala pa. Kipasalyo na. Tungod ni Adan, kitang na kayo mahimong makasala. O tungod ni Jesus, kipasalyo ang sala sa tanan ng mga tao. Yes. Ikadang Korinto chapter 5 verse 14. Kaya guguma ni Kristo nakapugos ka na mo, kaya nagahukom kami sa ingon nini, nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Giyukuman na si Jesus dito sa cross. Mga walay rason nga hukuman ko pag-usap, di ba? Yeah. Namatay na si Jesus Kristo. Yeah. Buhay pa sabi niya nga, kipasalyo na ang tanan kong mga sala o giyukuman na siya imbis na ako. Yes. Ang cross mao ang lugar nga asa kinanako hukuman, di ba? Pero imbis na ako, kilansang na siya. Tungo sa pakukom nga gidawan ni Jesus, walay rason nga hukuman ko labaw pa. Sakto ba? Yes. Tapos na. Mao nga si Jesus mao ang saksi sa kaluwasan. Job chapter 16:19, bisan ani karon tan-awa, ang akong saksi atwa sa langit. Ugang nakapamatot kanako atwa sa kinahitasan. Kinsay saksi? Si Jesus. Pagka sa kamatayon niya, dabanaw siya o iyong nga saksi nga nakapasalyo sa tanan kong mga sala, na siya tupa sa Diyos. Nasa man ninyo? Yes. Ebidensya sa akong kaluwasan kay si Jesus. Siya mao ang saksi sa akong kaluwasan. Sumao nga kung walay kamatayon ni Yesu Kristo, walay sa kinsa nga maluwas. Gawa 4 verse 10 to 12. Hibaloy ninyong tanan ug sa tibong nga katawan sa Israel, nga tungod sa ngalan ni Hesus Kristo nga Nazareton, nga inyong gilansang sa krus ug nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga minatay, tungod kayo kaniya magatindog kaniya tawhana dinhi sa inyong atubangan nga maayo na, kini mao ang bato nga kisaliway ninyo nga mga magtutukot nga nahimong pangulong bato sa pamak-ang ug diya sa laing walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa kay walay laing nga alnan sa ilarom sa langit nga nakatak sa taliwala sa mga tao nga diya kaniya mga luwas kita. Sumao nga miingon si Kristo John chapter 14 verse 6, ako mao ang dalan o kamatuoran o kinabuhi. Walay sa kinsa nga makab sa amahan kundi pinagi kanako. I am the way, the truth and life. No one come to the Father by except me, di ba? Yes. So, dito sa cross, duha ka kinaya sa Dios kay natuman sa pareho nga panahon. Tungod sa hustis sa Dios, tungod sa guguma sa Dios, namatay si Jesus Kristo dito sa cross. Mao nga kung walay crucifixion, walay laing nga dalan. Tan-awa, tungod sa hustis sa Dios, pinay sa balaot, kinangnan pakukum, di ba? Tayo kinsay giukuman imbis nako dito sa cross, si Jesus. O tungod sa guguma sa Dios, tungod sa grasya sa Dios, kipasalyo na niya ang tanan kong mga sala. Mao kinyang kaluwasan. Mga dito sa cross, nahitabo ang duha ka butang usaman. Una, pakukom.
tungkol sa akong mga sala. Kinsay giyukman imbis nako. Si Jesus. O dito sa cross unsay nahitabo? Nagpaga si Jesus og dugo o gipasalyo ang tanan kong mga sala. Mao nga iyong nga kinaluwas sa tubangan sa cross naituha ka kasing-kasing. Daghang mga tawo nga dili luwas, nakakami sila sa porma sa cross, sama sa pagsimba sa mga Diyos-Diyosan, di ba? Pero ang mga kinaluwas kani lahi sa ilang kasing-kasing, nahituha ka kasing-kasing. Una, sorry kayo Ginoo. Tungod sa akong mga sala, giyukman ka dito sa cross. So mga tino nga Kristiyano nga nakangko sa kaluwasan, at tubangan sa cross, naay isa ka kasing-kasing nga, sorry kayo. Pasensya kayo Ginoo. Tungod sa akong mga sala, kilansan ka dito. Ikadua, pagpasalamat. Salamat sa Diyos. Tungod sa kamatayon nimo, tungod sa dugo nimo dito sa cross, kipasalyo na ang tanan kong mga sala. Kung kisa man ang nakangko sa kaluwasan, dili sila mo kami sa cross para paksimba sa mga Diyos-Diyosan. Cross kay dili mga Diyos-Diyosan. Cross mawang lugar asa namatay ang Diyos ing mga tao. Sakto ba? Tungod sa akong mga sala. Kinsay makakami sa cross para sa physical blessing. Unsa ka sayo? Cross mao ang dapitang nga asa giyukman si Jesus tungod sa akong mga sala. So iyong nga tino nga Kristiyano nga nakangko sa kaluwasan, kahulugan sa cross kay lahi. Nasa man ninyo? Yes. Mao kinyang balaw sa pagtubos. Tungod sa dugo ni Kristo, kipasalyo ang tara kong mga sala nga himpit. So sa wala pa siya namatay, miingon siya sa manini. Juan 19 verse 30. Basa na to. Busa sa nadawa ni Jesus ang suka, miingon siya, himpin na, o gituko niya ang iyang ulo, o gitugian ang iyang espiritu. Unsa man ang iyang nahuman? Nahuman na niya, o pasalyo, ang tala kong mga sala. Nasa man ninyo? Wala pa human, humana. Wala pa, humana. Humana. Hustong pakto kay, humana. Sa iyong mga pakto kay, wala pa human. Okay? Hustong pakto kay, tapos na. Natupan na. It is finished. It is accomplished. Unsa man iyang nahuman? Nahuman na ang kapasalyuan sa mga sala. Himpit. It is not finished, it is finished. Yes, tapos na. So sa diyang biyani si Yesu Kristo ni kalibutan, nahuman na niya o pasalyo ang talatong mga sala. Mao nga, para makatuang mga tao nga, nahuman na ang kapasalyuan, nabanaw siya. Para makatuta, nga humana ang kapasalyuan. Iyong nga ebidensya, nabanaw siya. So, Roma chapter 4 verse 25, kinsa gitugian tungo sa atong mga palapas, o gibanaw alang sa pagpamatarong. So, ang mga makasala, ato na siya sala, tungo sa sala, kinasi mapunta sa imperno. Pero kinsay nakabayat, imbis ng makasala, imbis na ako. Kay, ang makasala kay ako, di ba? Makasala ko. Tayo, imbis na ko, kinsay nakabayat sa multa sa sala? Si Jesus. Pinay sa iyang dugo, 2,000 katuig labay sa una, sa wala pa siya na tao. Sakto ba? 2024 karon, November. 2,000 katuig labay sa una, di ba? 2,000 years ago. Sa wala pa siya na tao, kikuha na ni Jesus ang talang iyang mga sala. Sakto ba? O namatay siya dito sa cross, kay kung walay papal sa dugo, walay kapasalyuan. So pinay sa dugo ni Kristo, kipasalyo na ang tanan iyang mga sala. Wala pa human, humana. Humana. Pero ano man, nabala ka siya gihapon? Kay wala pa napasalyo, wala siya nakaibalo. Wala pa napasalyo, wala pa nakaibalo. Wala pa hibalo, di ba? Wala pa kasabot, nga kipasalyo na ang tanan iyang mga sala. So pinay sa pakpamin sa Bible seminar. Dahon nga niyang kipasalyo na ang tanan. Ala, sumula sa Biblia nga, it is finished. Natupan na. Sa una,
karon. Pakto kay sama ni, pakto kay dililisod. Okay, karon hapon o gabi. Risong nga pangutan na. Kung wala ka kabalo kinagamuha sa hospital, gabi karon o hapon? Gabi, di ba? Mo risong nga sapton? Ay sayong nga sapton, di ba? Ano man, naay ebidensya, unsa may ebidensya? Kangin it. Ok time. Dili kinang napanika mo, talhina nga makatuo, di ba? Pakto kay dililisod. Napasalyo na ba ang tanan nimo mga sala? Wala pa. Napasalyo na unsa to pakatuo? Makinang na takong luha, kinang na pakpati mo, kinang na panikamot? Dili, kinang na facts. Unsa man ang facts? Biblia. Nasa man ninyo? Yes. Pakto kay dililisod. Aha. Persundo ko. Aha. Ay, ayaw ulaw. Aha. Ay, ulaw mo? Aha. Sama niya, aha, napasalyo na. Bakit yung paktuon sa sayon? Dililiso na sama ninyo? Yes. Sama niya, aha, tapos na. Pinagisa, dugo ni Jesus Kristo. Ephesians chapter number 7, pasal na 22. Nga kaniya ana ang atong katupsanan, pinagisa iyang dugo ang pasalyo sa atong mga panglapas, sumala sa pakadato sa iyang grasya. Pinagisa dugo, kang kinsang dugo? Dugo ni Jesus. Kipasalyo na ang tanatong mga salamaw kinyang tino nga grasya, dili bugas, dili pakaon, dili salapi, unsa man ang grasya, kapasalyo sa mga sala. Nasa ba ninyo? Yes. Buong na chapter verse 5, Apokalipsis. O kikan kang Jesus Kristo nga mao ang saksi nga matinumanon, nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari sa yuta. Kanya nga nahaguguma kanato o nakhugas kanato gikan sa atong mga sala, pinagisa iyang dugo. Kang kinsang dugo? Dugo ni Jesus. Yes. So, unsa man ang kahulugan sa tapos na? Akong mga sala sa una karon lamang napasalyo o tanan? 90% lamang o tanan? 99.99% naman utanan. Basin akong isa ka sala, takok kayo, babugat kayo, basin wala pa napasalyo. Napasalyo na ba? Wala pa. Kumusta man ang mga sala sa mga mamumuno dito sa bilangguan? Kipasalyo na ba ang ilang mga sala? Wala pa. Ano may hinay? Pastor, mga tao nga nakapatay, unsa ka hugaw, unsa ka dautan. Basin wala pa kipasalyo. Kipasalyo na ba? Wala pa. Ang mga tao nga wala nakasimba sa church, ilang mga sala, kipasalyo na ba? Wala pa. Kamang hinay, kipasalyo na ba? Wala pa. Katong wala nakapil sa karong Bible seminar, mga silingan nga wala nakapil. Napasalyo na ba ang ilang mga sala? Wala pa. Napasalyo na. Nasa naman ninyo? Napasalyo na ang tanan. 100%. It is finished. Para sa tanang mga tao, para sa tanan akong mga sala. Nasa naman ninyo? Yes. So, kung naktuo mo hangto karon, talin nga sapton ninyo ang walay katam sa paktubos. Okay, pangutan ako mo. Kipasalyo na ba ang inyong mga sala? Kipasalyo na ba? Pinag-isa-unsa. Pinag-isa-unsa. Pinag-isa dugo. Dayon, pila sa imong mga sala kipasalyo ni Jesus? Yes, tanan. Tanamaw ang walay katapusan na paktubos. Tanawa, walay katapusan. Unsa ba ipasam nini? Walay limitation. Unlimited, endless. Buhay pa sa niyo nga, kipasalyo akong mga sala, dili na mahangtok karon, kay walay katapusan, di ba? Dili na mahangtok karon, kung dili hangtos-hangtot. Ano man, iyang kapasalyo kay walay katapusan nga paktubos. Walay katapusan, walay limitation. Unlimited forgiveness. Mao nga, dili na akong mga sala sa una karon, kung dili akong mga sala sa umalabot po kay kipasalyo na. Nasa naman ninyo? Yes. Hebrews chapter 9 verse 12. Pasal na to 22. Dili usap pinagi sa dugo sa mga kanding ni sa mga nating baka, kundi pinagi sa iyang kawal niyong dugo, mislos sa makausang nga sa gihapon ngadto sa daping nga balaan, sa nakabot niya ang walay katapusan nga paktubos. Walay katapusan nga paktubos na pasabot, gikan sa akong pakatao, hangtod sa akong kamatayon. Kipasalyo na ang tanan. Ano man? Walay katapusan, di ba?
Pero takanang nakto sa manini, katapusan nga paktubos. Hangtot karon. Kipasalyo na, pero uguma sa umalabot, wala pa, napasalyo. Dili kini hustong pakto, di ba? Kapasalyoan sa Diyos kay, katapusan nga paktubos, walay katapusan nga paktubos. Walay katapusan nga paktubos. Endless, walay katapusan. Walay limitation. Unlimited, forever, eternal redemption. Pareho nga kahuluan. Nasa naman ninyo? Yeah, so, mag-exercise ta, sundong ko, walay katapusan nga paktubos. Follow me. Walay katapusan nga paktubos. Ayaw ba ito sa manini? Ayaw ba ito sa manini? Walay katapusan nga paktubos. Yeah. Kung kapoy mo sa balay, mag-practice mo sa manini. Kipasalyo ni Jesus ang tanan. Tanan. Dili akong mga sauna lamang, di ba? Tanan. Yes. Ano man, si Jesus, wala siya time. Atubangan sa mata ni Jesus, sa una po sama sa karon. Karon po sama sa karon. Umalabo po kasi sama sa karon. Mingon ang Biblia. Hebrews chapter 13 verse 8. At pasal na to sa 1, si Jesus mao sa gihapon ang sa kagahapon o karon o sa walay katapusan. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Atubangan niya sa una po kay sama sa karon, karon kay sama sa karon, umalabo po kay sama sa karon. Nasa naman ninyo? Kay makita niya ang tanan ng mga panahon sa parehong nga time. Nasa naman ninyo? Makita niyang tanan, gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Nasa naman ninyo? Example. Nakailaba mo ni Pedro? Nakailaba mo? Isa ka tinunan ni Yesu Kristo. Nakalimot si Pedro kang Yesu Kristo tulo ka higayon, di ba? Niya to pananakinsay nakahilak? Manok, di ba? Kokyo! Sa wala pa si Pedro nakasala, kitag na ni Jesus sa daan. Karong gabi, mangliko ka nako, tulo ka higayon. Sa diyang mangliko ka nako, isa ka manok kay makilak. Kokyo! Kabalo na ba si Jesus sa sala sa umalabot ni Pedro o wala? Yes, nakabibalo siya sa daan. Kung sa man ang iyang buhaton. Nasa naman ninyo? Sa manini. Kabalo na po ang Diyos sa imong mga sala sa umalabot o wala? Kabalo ang Diyos kung sa man imong buhaton o kuma. Kabalo na ang Diyos nga kung sa man imong mga sala sa sunod nga semana. Kabalo na ang Diyos nga kung sa man imong mga sala sa next year. Kay makita niya ang tanan. Gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Kay si Jesus mao ang Alpha o Omega. Yesterday, today, forever, same. Nasa naman ninyo? Yes. So, akong mga sala sa una karon umalabot, kana akong mga sala sa una karon umalabot kay kipasalyo na. Mao kinya walay katapusan, napaktubos. So mao nga, kapila man namatay siya. Kadakhan kausa. Dili kina nga siya mamatay again. So mao nga Hebrews chapter 9, 25, 26. Ug dili siya makalat pa sa iyang kaugalingon sa makadakan. Dili kinahanglan kamatayon dakan. Sama sa labang sacerdote nga nagasulot sa dapin nga balan sa tuig-tuig uban sa dugo nga dili iyang kaugalingon. Ang mga Israelita sa dangtogon gipatay nilang mga hayop kada tuig, di ba? Pero kamatayon ni Kristo dili kinahanglan dakan ngano man mina sa iyang usa ka kamatayon kipasalyo ang tanan. Kay kung mao kini kinahanglan siya makantos kanunay sukapa pakatukot sa kalibutan apan karon sa nakausa nga sa katapusan sa mga katuigan siya ginapadayak sa pakwatang sa sala pinay sa pagkalat sa iyang kaugalingon. Pinay sa iyang usa ka kamatayon kipasalyo na ang tanan mga walay naso nga mamatay sa pauso, di ba? Yes. So Hebrews chapter 10 verse 10 basa na to sa 1. Nga tungon nini nga kabubudon kipanak putulni kita pinagi sa halat sa lawas ni Jesus sa nakausa nga sa Yapon. Sa English version, once for all. Pinagi sa usa ka kamatayon kipasalyo niya ang tanan. Once for all.
Ang usa ka sayo nga sapton, di ba? Sakto ba? Pila sa imong mga sala gipasalyo? Imong mga sala sauna lamang o tanan? Tanan kay once for all. Pero dakhan wala naktuon ini. Mga kada Domingo nagahangyo sila sa kapasalyuan. Pasalyaw ko Ginoo, pasalyaw ko Ginoo. Ayo, tanawang Biblia niya, gipasalyo na ko ang tanan, wala katab sa paktubos. Dili siya ka na nga maminaw, di ba? Pasalyo ko, dili ko nga na nga mapunta sa impero, no. Ay, basa ang Biblia niya, walay katab sa nga paktubos. Wala ka kabalo, pasalyo ko. Nakto ba siya? Wala. Wala siya nakto, dakhanang nakto sa manini. Sayo nga, pakto, nasa naman ninyo? Unsa man hustong pakto? Once for all. So, wala na nga mamatay sa pag-usap. Hebrews chapter 10 verse 18. Karon di natwa ang papasalyo nini, dito wala na ihalat tungo sa sala. So, Zechariah chapter 3 verse 9, kaya niya karon ang batong nga akong gipahamutang sa tubangan ni Josue, ibabaw sa usa ka bato mao ang pito ka mga mata, anya karon igakulik ko ang kinulit niya na nagaingon si Jehova sa mga panon, o panason ko ang kasalanan niyanang yuta sa usa lamang ka adlaw. Kang kisa adlaw? Unsang adlaw? Adlaw sa kamatayon ni Jesus. So, kapila man namatay? Kausa. Isa ka adlaw kay payi ko para mapasayo ang tanan kong mga sala. So, akong mga sala sa una karon malabot, kipasal nyo na ba? Wala pa. Kipautan ako mo, kumusta may mong mga sala sa una, kipasal nyo na ba? Pinagisa unsa? Pinagisa? Tugo. Palyog tuba ka? Kay last session karong adlaw, di ba? Kumusta may mong mga sala karon, kipasal nyo na ba? Wala pa. Pinagisa unsa? Pinagisa? Tugo. Kumusta may mong mga sala sumalabot, kipasal nyo na ba? Wala pa. Pinagisa unsa? Pagsukit o dugo? Bautismo o dugo? Pag-ampo o dugo? Milagro o dugo? Dugo lamang. Kipasal nyo na ang tanan. Mahokin niya usong pakto. Unsa ka sayon? Mahokin niya walay katapsan nga paktubos. Yeah. Sumala sa Biblia niya, dugo ni Yesu Kristo kay walay katapusan. Epektibo sa dugo kay hangtos-hangtot. Hebrews chapter 13:20. Karon ang Dios sa pakitaid nga nagbanhaw gikan sa mga minatay sa labing dakong nga makbalantay sa mga karnero uban sa dugo, kang kisang dugo? Dugo ni Jesus. Dugo sa walay katapusang tugon ang atong Ginoong Jesus. Yeah. Dugo ni Jesus Kristo kay sama sa tugon sa Dios, sa adat sa Dios, promise sa Dios. Hangtot sa hangtot. Nasa naman ninyo? Yes. So, unang Juan chapter 4 verse 16, ang Diyos mao ang guguma. Pero ang Diyos kay walay katapusan, di ba? Ang Diyos mao ang hangtot-hangtot, mao iyang guguma kay hangtot-hangtot. Sakto ba? Ano makipasalyo niya ang tara kong mga sala hangtot-hangtot tungo sa iyang eternal love. Eternal love napasabot, unconditional love. Para mahimong walay katapusan nga guguma, kinahanglan unconditional love. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Kung iyang guguma kay conditional, example, kung makbakok sala, mao nga kung mapunta ko sa impyerno pag-usop, iyang guguma kay dili eternal love. Sakto ba? Nasa naman ninyo? Yes. So kung walay konsepto sa guguma, impossible nga masabtan ang eternal redemption. Eternal redemption, walay katap sa paktubos kay gikan sa walay katapusang nga guguma sa Diyos. Nasa naman ninyo? Kaya gihiguguma ko sa Diyos, hangto sa hangtot. Makipasalyo na niya ang tanak kong mga sala, hangto sa hangtot. Tungo sa iyang walay katapusang nga guguma. So kung walay konsepto sa guguma, talhinang nga makasayop kabay sa eternal redemption. Okay. Nataw ko 1982, ako. Karon, 2024, kano sa siya namatay? Kano sa siya Jesus namatay? Yeah. Halos 2,000 katuig ilabay sauna, di ba? Sakto ba? Yes. Tanawa, gikan sa akong pakataw, 1982, nataw ko niya itong panahon na,
O karon 2024. Wala ko kabalo kanon sa ko mamatay. Huh? Anyway, basin na adlaw sa kamatayon. So mao kinyang salak, mao kinatala kong mga sala sa una, karon umalabot. Diba? Dayon, tanawa, gikan sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo, tanawa, pagayo, gikan sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo, akong mga sala sa una, kay sama sa salasa, umalabot, di ba? Sakto ba? Sakto? Gikan sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo, kay namatay sa wala pa ko na tao. So, gikan sa kamatayon ni Yesu Kristo, dini? Gikan sa kamatayon ni Yesu Kristo, nakita na niya ang akong mga salasataan. So, akong mga sala sa una, kay sama sa salasa, umalabot. Sakto ba? Akong mga sala karumput, kay sama sa salasa, umalabot. Akong mga salasa umalabot, kay sama sa salasa, umalabot. Sa pakatinuot, tara na mga salasa, mga tao sa bagong tugon kay, salasa, umalabot, sa tubang sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo. Nasa taman ninyo? Sa patin, dili kinang nang babahin ang panahon sa una karong umalabot. Kay gikan sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo, tara akong mga salasa, una karong umalabot, kay sama sa salasa, umalabot. Tara akong mga salakay, future sin, gikan sa adlaw sa kamatayon ni Yesu Kristo. Insakto ba? Nasa taman ninyo? O kung nasabtan palit to ba, nasa taman ninyo? Yes. Kipasal nyo na ba? Wala pa. Ngayon, next year, 2024, mga bata kay mataw, di ba? Angye, kada! Adlaw, mga bata kay mataw, di ba? Kumusta man ilang mga sala? Kipasal nyo na ba? O wala pa? Sigurado? Wala sila natao. Wala pa sila natao. Pero kipasal nyo na ba? Wala pa. Kipasal nyo na. Ano man? Nakita na niya ang tanan. Hangto sa katapusan. Kabalo na si Jesus Kristo nga kinsay matao. Hangto sa katapusang panahon. Nasa naman ninyo? Mao nga, nakita na po niya ang akong mga sala sa taan. Bisang paok sa wala pa ko na tao. Nasa naman ninyo? Yes. So, kikuha niya ang tanan. Aha, akong kalwasan kay, natapos na. Kumusta mo? Tapos na? Napusan nyo na bang tanan? Baka to ba mo sa langit? Baka to? Oh. Tapos na. Isaiah chapter 40 verse 2. Atong masahon. Pagsulti kamo nga maluyon sa Jerusalem ug singgit ni siya. Nga ang iyang panahon sa gubat natapos na. Nga ang iyang kasalanan kipasalyaw na. Nga nakadawas siya og pinilo gikan sa kamot ni Jehova tungod sa tanan niyang mga sala. Natapos na, kipasalyaw na, tapos na. Importante po kay na. Dili wala pa. Na. Natapos na, kipasalyaw na, humana. Mao kinya mayong balita. Nasa naman ninyo? Yes. Naya kong mga sala. Kipasal nyo na. Tala kong mga sala pinay sa dugo ni Yesu Kristo, mao nga naipagtawag sa Dios. Isaiah chapter 44 verse 22. Kipapasko ingon sa usa ka mabaga nga panganod. Ang imong mga kalapasan ug ingon sa usa ka panganod. Ang imong mga sala pubalik ka kanako kay kiklukat ko na ikaw. Kipasalyo na. Mao nga ubalik ka kanako mao kinya bayong balya, di ba? Yun na pala isa ka mama, nakaluto siya sa sinigang. Tapos na ang pangluto. Nakatawag ang mama sa iyang anang nga babae. Day, mga unta, tapos na ang sinigang. Day, kumusta mga kasing-kasing sa bata? Anak, bali pa yun siya, di ba? Nahuman na. Kaya mag-enjoy ta sa dinner. Pero, kung mutawag ang mama niya, Day, mangluto ka. Dili kini mayong balita, di ba? Di ba? Day, mangluto ka. Ay, dili gusto. Ay, mangluto ka. Pero, Day, tapos na. Mga unta, unsa ka mayo. Sakto ba? Magsimba mo para mapasalyo ng imong mga sala. Unsa ka stress. Pero, napasalyo ng tanan. Mao nga ubalik ka kanako. Mao kinyang kalwas. Nasa man ninyo? Yeah, tapos na. So A o B? A.
Kung mobalik ka nako, dayon pasalyo nako ang tanan nimong mga salapi. Nahumanan nako pasalyo ang tanan nimong mga salapi na isa kong dugo. Humana, mao nga mobalik ka nako. Kang kinsang pakto kay hustong pakto, A o B? Yes, sakto. Yes. Pasinay tulok. A kay sayo, di ba? Kung magsimba ko, kung magampo ko, dayon pasalyo sa Diyos akong mga sayo. Kipasalyo na sa wala pa ko na tao. Akong mga sala kay gipasalyo ang tanan. Pinaisa, dugo, ni Yesu Kristo. O miingon ng Diyos, Hebrews 10 verse 17, dili ko na pagahinumduman ang ilang mga sala o ang ilang mga pagkamasupilon. Dili ko makinumdum. Pastor, kabalo na kung kipasalyo na ang tanan kong mga sala, pero gihapon mahinumduman ako ang akong mga sala sa akong kasing-kasing. Gihapon makita nako. 2 years ago, nakapangawat ko sa candy dito sa tindahan. 3 years ago, nakapangawat ko sa saging dito sa silingan. Gihapon makita na ko ang tanan. Ipasalyo na bang tanan? Ipasalyo na wala pa. Bisa pa makita na ko akong mga sala, ipasalyo na ang akong mga sa diya sa ilang kasing-kasing, dinislo sa akong kasing-kasing. Nasa naman ninyo? Kapasalyoan kay dili kikan nako, kung dili kikan sa Diyos. Nasabtan? Sabto ba? Yes, kapasalyo kay dili kikan nako, kung dili kikan sa Diyos. So akong papati kay dili kapasalyo, nasa naman ninyo? Yes. So, Isaiah chapter 43 verse 25. Pasan na 21. Ako, bisan ako mao siyang nagapala sa imong kalapasan, tungo sa akong kaugalingon, o dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Importante nga bersikulo. Tanawa. Tanawa. Yeah. Na isa ka, okay, isa ka mother dili baby, o isa ka bata. Na importante nga paso. Mahal kayo. Paso. Pero kanang bata, tungo sa iyang mistake, naguba ang baso. Tengrang! Da-surprise ang mama. Ala, naguba ng baso, usa ka mahal. Pero sa kasing-kasing sa mother, asama ng mas importante, bata o baso. Kung nakunan ka baso kay mas importante, ikaw kay doubt ng mother. Baso, bata, asama ng mas importante. Bata, di ba? So mga sa iyang kasing-kasing sa sulo sa mother, kipasalyo na. Pero mga nakahilag ang bata, pasensya kayo, pasalyo ako. Mingo ng mother. Okay. Ayaw na lang. Tapos na. Nakapasalyo na ko sa imong mga sala. Tayo, kipasalyo na ang iyang mga sala, wala pa. Kipasalyo na, kangkin sa kasing-kasing. Kasing-kasing sa anak, kasing-kasing sa mother. Kasing-kasing sa mother, di ba? O, nga naman kipasalyo ang iyang mga sala. Tungo sa iyang mayong buhat, tungo sa guguma sa mother. Tungo sa guguma sa mother, di ba? Unsa man ang gibuwa sa anak? Sala. Pero nga naman kipasalyo niya ang iyang mga sala, dili tungo sa iyang mayong buhat, kundi tungo sa iyang guguma. Kaluwasan kay sa manini. Nga naman kipasalyo niya akong mga sala, tungo sa akong mahayong buhat, tungo sa akong pagtambal sa simbahan, tungo sa akong pag-ampo, tungo sa akong panikamot, tungo sa akong sakripisyo. Dili. Tungo sa guguma sa Diyos. Nasa naman ninyo? Nasabtan? So, kapasalyoan kay kikansa, unsa? Kikansa, guguma, love. Dili kikansa, buhat sa tao. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Yes. Kapasalyoan, kaluwasan, kay kikansa, guguma sa Diyos. Sakto ba? Insakto ba? Yes. So, Isaiah chapter 38 verse 17, atong masahon, anya karon kana tungo sa akong pakitayit nga ako may dakong kapaitan,
Apan ikaw adunay guguma sa akong kalak giluwas mo kinigikan sa gahong sa kadunoton. Kay tanan ako nga mga sala imong kisalibay sa imong likot. Gilabay na sa Dios ang akong mga sala sa iyang likot. Tumaw nga, makita ba? Makita ba akong mga sala? Dili makita. Buhay pa sa ba nga perfect salvation. Mika chapter 7 verse 19. Siya magabaton pag-usap o kaloy ka na to. Siya magayatak sa atong mga kasalanan. O isalibay mo ang tanan ilang mga sala ngadto sa kahilatman sa dagat. Kilabay na sa Dios ang akong mga sala dito sa dagat. Perfect forgiveness. Yeah. So nga mao kinyang mayong balita. Tungo sa mayong balita, tungo sa perfect salvation, buwani ang pakitay. Pagkabanhaw ni Kristo, nakadur si Jesus sa iyang mga tinunan. John chapter 20 verse 19-20, unya sa pagkahapon, diyan ang adlaw. Ang nahaunang adlaw sa semana, uksa nasirihan ang mga pultahan sa kinatiguman sa mga tinunan. Tungo sa kahadlok sa mga Hudyo, si Jesus miabot og bitindok sa taliwalan nila, o mingon kanila, kaninyo ang pakitait. Uksa nakapamulong siya nini, iyang kipakita kanila ang iyang mga kamot o iyang mga kilit, busa ang mga tinunan, nangalipay sa ilang pakakita sa Ginoo. Kaninyo ang pakitay. Ano man, kipasal nyo na ang tanan. Nasa naman ninyo? Okay, tanawa. Isa ka nanay, ado na si operation para pakuha sa tumor, sa sulo sa tiyan. Humana ang operation. Pero problema kay 50% na lang kikuha. Pero tunga, lahibilin. Tayon, success ba ang operation o dili? Dili success, di ba? Pero humana ang operation. Ang isa ka nanay, nakadaom siya nga, pasin, dawala ng tanan. Pero mudol ang doktor, moingon ang doktor kaniya, ma'am, sorry ha? Kung ano man? Wala pa human, 50% gihapon na Tayon, naipakitay o paksubog gihapon? Naipakitay o kabala ka gihapon? Kabala ka gihapon, di ba? Ano man, miingon si Kristo nga pakitay, kipasal nyo na ang tanan. Pero kung lang yun ang Biblia nga, imong mga sala sauna, karon lamang kipasalyo. Imong mga sala sumalabot, wala pa napasalyo. Tayo, mali pa yun ba mo o dili? Dili mali pa yun, di ba? Kung walay eternal redemption, imposible ang pakitay. Yeah, peace with you. Yeah. So, tino kalwasan, kay akong mga sala karon umalabot kay kipasalyo, pinagisa, dugo ni Kristo. Pero dakanang adunay sa iyong pagsabot sa manini. Yes, taktupo ko sa dugo. Kipasalyo akong mga sala sa una karon. Pero akong mga sala sumalabot, wala pa napasalyo, dakanang nakto sa manini karon. Mao nga, kinahanglan, pagsugit. Kinahanglan, pakumpisyal. Kung magsugit ko kada Domingo, anang panahon na pasalyon sa Diyos akong mga sala. Husto ba kini o sayop? Sayop, yes. Kipasal nyo na ba? Wala pa. Kipasal nyo na ba? Kinahanglan ba ko magsugit o dili? Dili kinahanglan, di ba? Ano man? Kipasal nyo na. Ikadua, oo, kipasal nyo na akong mga salasaw na karon, binas dugo ni Kristo. Pero, akong mga salasaw, wala pa. Kinahanglan, mahayong buhat. Yes, naktupo ko nga, dugo lamang ang makarimpyo sa akong mga sala, pero wala pa napasalyo sa akong mga sala sumalabot. Kinahanglan mahayong buhat. Kung magpa ko mayo, kung mag-alaga ko sa Ginoo, kung magsimba ko mayo, tayon pasalyon sa Dios akong mga sala, pinay sa iyang dugo. Burak tinuot, pero tino pa o sayop? Husto ba o sayop? Sayop. Mao kinyang lahing nga mayong balita. Nasa naman ninyo? Unsa man ang tino nga mayong balita? Dugo lamang, dugo lamang. So, unsa man ang tino nga kalwasan? Dugo ni Jesus buwas sa tao. 1, 2, 3, 4. 1, 50%, 50%. 2, 90%, 10%. 3, 99.9999% buhat sa tao. 0.00001%. Number 4, 100% dugo. 0% buwas sa tao. Unsa ang tino nga kalwasan? Yes, number 4. Dugo lamang. Sakto ba? Dugo lamang. Yeah. So, no? Ito isa ka kanta. Okay, shortly. Kanta ta. Wash and wash away my sin.
Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Sakto ba? Dakanang nakaila, dakanang nakakanta, nothing but the blood of Jesus. Pero dito sa simbahan, pasalyo ako, Ginoo. Pero magsagawas, nothing but the blood of Jesus. Kinan ako magpabunyak para maluwas. Bisa pag dakanang nakakanta, dilita na nga naktunin, di ba? Yes. Okay. Pangutan ako mapayog to ba ka? Kinsa ang napasalyo sa tanan akong mga sala? Payog to ba ka? Kinsa ang nakapasalyo sa akong mga sala? Si Jesus. Kinsa niya pakapasalyo sa akong mga sala? Yes, pinaysa, tugo ni Jesus. Pila sa akong mga sala kipasalyo niya? Yes, tanan. Wala katapsan nga, paktubos. Tayon, kanusa niya kipasalyo ang akong mga sala? Kanusa siya nakapasalyo sa akong mga sala? Karon ba, 2,000 katuig ilabay sa una. 2,000 katuig ang ilabay sa una. Sa diya, namatay siya, di ba? Yes. Ngano magipasalyo niya akong mga sala? Tungo sa guguma. Nasa naman ninyo? Yes. Okay. Happy na human. Sumaukin niyang takong guguma. Roma chapter 5 verse 8. Atong masang sunituan. Apanang Diyos nakapasundayak sa iyang kaukaningong guguma, alang kanatong nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Iyang kamatayon kay para sa mga makasasala. Pwede nga mamatay mo para sa mga mamumuno? Na isa ka tao nga nakapatay sa imong pamilya. Pwede nga mamatay ka para sa mga mamumuno? Lisok kayo, di ba? Pero kamatayon ni Kristo kay para sa mga makasasala, dili para sa mga matarong. Unsa ka takong grasya. Tungo sa iyang grasya, tungo sa iyang kamatayon para sa mga makasala, gipadayak ang iyang guguma. Si Kristo namatay tungod kanato. Mao kinyang historical fact. Unsa man ang pakto? Si Kristo namatay tungod unsa man? Tungod kana ko. Yes. Si Jesus namatay tungod kana ko. Mao kinyang pakto. Nasa naman ninyo? Yes. Verse 9. Atong masahon, busa lamina gayot nga kinapakamatarong kita karon diya sa iyang dugo. Malinuwas kita, gikan sa kalikot ko sa Diyos, pinagi kaniya. Pinay sa kamatayon, pinay sa dugo, naluwas ta. Okay, nasa naman ninyo? Okay, happy na human. Okay, pautan ako mo. Kipasalyo na ba ang sala sa tanan ng mga tao? Okay, kipasalyo na, di ba? Tayon, silang tanan kayo makato sa langit o dili? Silang tanan? Makato sa langit o dili? Dili tanan, di ba? Ngano man? Ubang kay mapunta sa, kay kikuha na ni Jesus ang sala sa kalibutan, kipasalyo ng tanan, pero uban kay mapunta sa langit, ubang kay mapunta sa imperyo. Ngano man mapunta sila sa imperyo, kay wala pa kipasalyo, wala pa naktuo. Kipasalyo na ang ilang mga sala, di ba? Pero ngano man mapunta sila sa imperyo, no? Kay wala sila naktuo. Nasa naman ninyo? Nasa naman ninyo? Yes. Sa patino karon, wala sa kinsa nga mapunta sa imperyo tungo sa ilang mga sala, kipasalyo ng tanan. Pero ano man, dilita na nga buhato sa langit, kay dilita na nga naktuo. So mao nga miingon si Kristo, tumo ka mo sa mayong balita. Tanawa, siya, kada Domingo nagasimba siya. Pero ano man mapunta siya sa imperyo. Nagasimba siya kada Domingo, pero ano man mapunta siya sa imperyo. Bisan pang nagasimba siya, pero wala siya naktuo sa tino nga mahayong balita. Nasa naman ninyo? Para makatos siya sa langit, unsa ang iyang buhaton?
Magsimba siya kada Domingo o kinahanglan siya maminaw. Kinahanglan siya maminaw sa mahayong balita. Nasa naman ninyo? Ilabi na nahi mga tao nga nagasimba na lang. Bisan pang nahi mga Bible seminar, dili sila ganang nga maminaw sa Bible seminar. Pero Domingo na lang, pagsimba, dili sila makato sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Para maluwas, kinahanglan pagpaminaw sa mahayong balita. Naktuba mo? Naktuba mo? Kay gipasalyo niya ang sala sa tanan ng mga tao. Unang Juan chapter 2 verse 2 atong masaon. O siya mao ang halas sa pagpasigul ni tungo sa atong mga sala o dili lamang tungo sa ato kundi usap tungo sa iya sa tibok nga kalibutan. Yeah. Dili lamang mga tao nga kinaluwas kundi para sa mga tao nga dili luwas gipasalyo na niya ang tanan. So kinsay moadto sa langit katong mutuo. So mga Juan chapter 16 verse 9 atong masaon. Mga tungo sa sala, kay wala silang ipagtuo kanako. Tungo sa dili pagtuo, tungo sa walay pagtuo, dili tanang nga moadto sa langit. Okay, nasa naman ninyo? Yes. Okay. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Paso na to. Kay tungo sa grasya naluwas kamo, pinagi sa pagtuo. O kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kinihatak sa Dios. Dili tungo sa mga buhat, aron wala bisan kinsang nga mangandak. Yes, dili tungo sa buhat, kundi tungo sa grasya. Dalwas ta, tungo sa grasya, pinagi sa pakto. Kung kisa man ang muto sa kamatayon niya sa Kristo, kay maluwas. Okay, nasa man ninyo? Okay. Please close your eyes. Akong pangutanon, kung naluwas mo, mao nga kung makato mo sa langit, please hands up. Please hands up. Kung naluwas mo, mga kung makato mo sa langit, please hands up. O kung sigurado kayo, please hands up tanan. Duha ka kamot. Kung sigurado mo. Okay? Hands down. Open your eyes. Dakan salamat. Okay, so sa katapusan, okay, so lain nga mga butang atong tunan karong Domingo. Okay, sa katapusan, 2 minutes na lang, tanawa. Tanawa ang screen. Pagka sa kaluwasan, yeah. Makabuata sa salapaguso o dili. Bisan pang naluwas na ta. Makaba pa ko sa lapaguso o dili. Nahi possible jadang nga makaba ko sa lapaguso kay kihapon na kinayang nga makasala. Mawala ang kinaya nga makasala sa diyang mubalik sa Kristo. Atong tunang kabanini karong Domingo pag-usop. Pero wala kinsa nga makagami sa kaluwasan para papakasala, di ba? Kinsa yung makagami sa kaluwasan para papakasala. Pero tungo sa kauyangon sa lawas, tungo kay maluya ko gihapon, bisan pang naluwas na ko, makaba ko sa lapag-usop. Pero bisan pang magpa ko sa lapag-usop, asa ko mapunta kung naluwas na ko? Sa impero pag-usop sa langit gihapon. Sa langit gyapon, di ba? Ano man? Kipasal nyo na ang tanan. Pero bisan pa dili ko mapunta sa impero no, pero kung magpuha ko sa lapag-usop iyong mga Kristiyano, makahatag ang Dios disiplina. Okay, disiplina. Okay, tanawa. A. Naluwas na. Okay, naluwas na. B. Wala pa siya naluwas. A. Naluwas na. Asa siya mapunta? Yeah, langit. B, asa siya mapunta? Imperno. Tayon, bisan pang naluwas na siya, usahay makatuman siya sa pulong sa Diyo, usahay makasupak, usahay makatuman, makatuman. Bisan pang makasupak siya, asa siya mapunta gihapon? Langit. Pero, nawala na. Sorry. Sa manini. Okay. Okay, tanawa. Kung maktuman siya, buhatak ang Diyos, kanti. Kung magsupak ko, buhatak ang Diyos, disiplina. Sumara sa Biblia niya, disiplina kay dili, imperno. Nasa naman ninyo?
So kung maktuman ko, buhatag ang Diyos kanti, pero kung magsupak ko, buhatag ang Diyos, disiplina. So tungod sa kanti, disiplina, makatubok ko. Pero asa dapit nga padulong ko sa langit. Dili mawala ang kaluwasan. Nasa man ninyo? Dili mawala ang kaluwasan. Pero katong wala pa naluwas, tungkay mapunta siya sa imperno, walay disiplina, dili kinahanglan disiplina. Nasa man ninyo? So, unsa man disiplina, usay mawala ang kwarta, buabot ang problema, talira nga masakit, mahita bang problema, bisan pang naluwas na ko, pero kung mapadayon ko og sala, makahatak ang Diyos, disiplina. Tungo sa guguma. Kay dili siya ganahan nga, magabuhak og sala paguso. Tungo sa guguma sa Diyos. So, okay. So, katapos ang pulong, John chapter 10, verse 28. Basa na to sa rituan. O ako nagahatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan, o sila dili na kayod mawala, o walay bisan kinsang nga makaagaw kanila sa akong kamot. So mawala ba ang kaluwasan o dili mawala? Dili mawala. Nga naman, kipasal nyo na ang akong mga sala, hangto sa hangto, tungo sa eternal redemption. Okay. So nasa taman ninyo? Yes. So karong Domingo, atong tunan, ang kabayin sa kalwa sa pag-usop o atong tunan kung unsa man ang bayong Kristiyanong kinabuhi sa atubangan sa Dios. So hina ko nga kamong tanan kay apil karong Domingo to para makapadayon sa pagtunan sa Biblia. Okay? Nasa naman ninyo? Okay, daghang kayong salamat sa pagpaminaw, bakampot ta. Salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya nakatigom mi diri para pagpaminaw sa imong pulong. Ilabi na kanina among nakadunan kung unsa man ang kaluwasan, kung unsa man ang insaktong dalan sa langit. Naangwa namong nga kipasalyo ang namong mga sala pinagi sa dugo ni Kristo. Mga daghang kayong salamat sa Dios. Kung naay mga bagong naluwas, palyog tabangin sila nga makapabilin tiya sa iglesia para makapaminaw sa imong pulong padayon. Kung naay mga tikpaminaw nga wala pa sigurado, to palyog tabangin sila nga makapatayon sa pagpaminaw sa pulong sa kamatuoran aron nga masiguraduhan ang kaluwasan nila o mga luwas po sila. Salamat sa Dios, among kisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giyampo. Amen. Okay, nakasalamat.